duyog sa birthday song. May soon, mga kata o happy birthday sa tunong tutudlo. Sabay tatanan. Happy birthday, Master. Happy birthday, Master. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Master. Happy birthday, Master. Happy birthday, Master. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Pastor. Kanta sa pagkasilaw sa Espiritu. Sabay-sabay. Low mic, please. Ang silaw sa Espiritu. Silaw sa
Berjalan. Okay no, sa ngalan sa atong magtutudlo Divine Master Tomas D. Iwinyo Sr. o sa katimbang sa espiritual o sa material sa tanang mga balaang manunda o kaninyo mga kaigsunan, mga misyonarya o misyonaryo, mga chapter president o mga evangelist, board of directors, mga palace guard, ang atong magduduyog, may buntag kanatong tanan, adlaw ron nga bulan sa Disyembre maoy atong katiguman o selebrasyon para sa atong magtutudlo. Katong mo kuan unya ana mo ini kuan dito para dili kayo sa gabal ba. Ini gumana nato sa evangelization kay mao maning adlaw usa ta mo anha ni Master kay para dili kuan unya na lang mo sa kuan kay nara mas Master diya. Ang ato karon gahapon sa tong adlaw pag transfer ni Master Domingo no Domingo alas 3 sa hapon gibalhin nato si Master kay pasalamat puntas akong igsuon nga dito na pahamutang hilak gani ito sa Carmel kay gimingaw pud lugar ni Master kay dito man na anda na nila na si Master ang ubang mga kaigsunan kay may kataha o kahadlok sa iro pod na mao nga ang proper diri man iabot ang panahon nga diri kay ang atoa tanan man ta sa pag-alagad kang Master dili man pod lugar nato maangkon ang lawas ni Master nga kita lang pero wala na sunahuna sa akong igsoon ang kamingaw kay kada buntag adto na siya dito magluhod og mag alas 12 pod sila na tiyaw mo'y
atong Domingo panabalhin sukad sa pagkasunog sa February 23. 23 man to pitsa, bradon. Adlong Domingo, alas 9 kapingon kulang sa Kabutagon. Motong pag-abot na mo dito nga wala pa mi kaabot sa among giwalihan. Balik mi diri, pagbalik na mo, gamay na lang ang nabilin diha nga wala pa maugdaw hangtod nga naugdaw ang tanan diha. Kini din ang nahitabo. Pero dili nato na hibong mga kaigsunan kay namati mo sa radyo. Gani nagplano ang Palace Guard nga mo sponsor together sa mga kalalakinan kay na may sponsor sa mga kababayan ang Waikurat FM sa Balingasag. Dito sa General Santos ipahigayon sa Cotabato. Muna nga og nay lugar dito tawagi ko no og pangutana og naman toy tistingan tong brigada dito og pila ilang pangayo dito ingna si TC og makalugar sila dito. Mangutana lang og rate pila og pananglitag dako gyud nga di maapas og 6,000 kay 6,000 man ang sa Valencia balay-balay Bukidnon duha man na diha lusod sa FM. Ang chapter president dito sa Valencia si Julio Chibida uban sa secretary asawa ni Joseph Velasco. No, kay bali ang may giangkon sila dito pod nga FM sa Valencia pero duha ka FM dito ang mulusot. Ang FM sa RMN DXMB Malay-Balay. Kay aron ang mga kaigsunan mapukaw sila. E mo na ituyo. Unya ang kuan pod sa kini-kining sa Butuan o ngadto sa asa to Surigao, brother? Surigao City, katong isa, katong giatuan so pang Surigao. Aras asan no? Katong nagwalit ang maragpiot kayo. Ila ni Naning Ortiga og kauban ni kuan Bayugan o ni Kano. Pero sa Pinamungan, Cebu City, ang kuna sa pamilya Telebrico, dili na chapter presidenta, mao man unta na ibuhaton sa mga kaigsunan bitaw nga musantog sa ilang una nga kinsa tong naahan. Mura bitaw maggrupo sila nga angkon ato ni. Yeah. Muna ang atong buhaton kay aron si Master pag-abot sa panahon dili ta paninglan kay nag-ingon ra bas Master og nagtuo ta nga idigabot sa panahon dili ra ba ko mangita og daghan ba mo kwarta, daghan ba mo abot sa inyong uma kun dili ang iya daw gipangita pila ba kabuk ang inyong membro. Nasayod man ta mga kaigsunan og walay lain nga kahigayunan nato karon nga ato gikalipay og dako. Buot gani akong dughan sa pagkuha ni Master kay mura pud kog mabalaka sa tinawhanon kay di biya mo lihok si Master sa material unya imong plaster unya dito sila gipag-abay sa sakyanan nga bag-o nako nga napalit kanang Toyota Rush. Yep. Medyo apiki pa gyud kayo niya pagpalo na. May press na to nga maglihok-lihok kay atong ignon nga kanang sibog-sibog sa dito Master. Nang lisod man kaayo na nakabalo man tagkinsas Master. Kaya nag-ingon mas Master daan nga ayaw baya ninyo pagpasabdi at kung lawas, bantaye baya ninyo, ampingi baya ninyo. Wa pa si Master mo pahulay. Kana lang daan pagpaamping, ingon po siya nga, moabot ang panahon nga kamo na raba ang makarinobar sa palas. Nganong minguman siya kamo, nga naaman siya may magsugo, ana. Di siya ato pa nagpasabot na nga adunay pagtalikod niya nga nato, pagbiya. Pero nag-ingon siya nga ako mulakaw. Pero sa akong paglakaw, dili nako dadon ang akong lawas. Kay kung dadon ako akong lawas, daghan man mong mangita. Mao nga ibilin ako ang akong lawas aron dili na mo mangita. Pero sa wa pa si Master Paulay, daan nag isulti nga moabot ang panahon nga ako og si Princess kamera duha mabilin. Pagkadaghan sa servant adto. Nganong sila ra magkuno duha ang mabilin. Mao nga miabot ang panahon nga nag-una si Princess. Kaya ingon mas Master nga kanas Loloy may angga na to. Dili man na maka kamera ni Princess kuyog ako gani atog
Ako una asa baka ni sila mo paingon ni Master ha. Kay sa una, mula ka sa Master dadon ko kay ako gud magpasabot yan yung sugoon walihi. Matay di gini wali ang pasabot ato pero kung unsa ka na asa gika sila mo lakaw. Sus kay paglakaw una dito mismas bate pagpauli na mo si Princess nawala din ni Pahulay. Uy, asa di ka to? Asa di ka to paingon nga pag-uban ko nung silang Master unya si Princess nawala man. Atay, unsa gika aning ubana? Nadugay si Master ni sunod nagtutaginhos. Ang pag-uban di ay kay og giapil day ko ni Master na tulo kami karon ka buok. Di ay kay ang Pahulay, ang pagikan niya, ang paglakaw ingon ana man day. Samot nagkayagaw ang mga membro sa PBSIM. Kay ang uban pod nagniloko-loko. Nagpatuo nga sila may mo dumala kang Master. Mo'y mohawid samtang dili pa mobalik si Master. Pero og di ta buang sa pagpanabot. Nganong iyong kog buang sa pagpanabot, biblically speaking na nas Proverbio 19:1 nagingon, mayo pa ang kabus nga tao nga nagalakak diya sa pagkahingpit sa kasing-kasing kay kaniya nga sukwahi sa iyang mga ngabil ug maoy usa ka buang. Pag magsukwahi na ang imong mga ngabil, gitawag ka na sa Biblia og usa ka buang. Ngano? Tungod kay dili saligan nga PBCM ka, di ka na mabuang sa imong pagsulti diya sa imong mga ngabil. Nganong musulti man ang mga ngabil, gumikan. Nga aduna kay salabutan. Mukuha ang imong mga ngabil sa paglitok niya na, pero gikan ka na sa imong utok, gikan sa imong salabutan. O ang Biblia nagingon sa 4:6, ang akong katawhan ginalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Muna mga kaigsunan, nga kinanglan dayta nga mahibalo. O, sabto nato nga nagingon si Master, nga dili ka magbaton og duha ka agalon. Kay kana daw duha ka agalon, og imo nang ibutang sa imong agtang daw. Ang mahitabo, sungayan ka na. Napod sa Matthew 6:24, gipalain ni Master ang iyang sistema sa pag-ibanghilyo. Sa Matthew 6:24 ngayon, dili ka mo makaalagad sa duha ka agalon. Muna giingon sa Biblia, walay makaalagad sa duha ka alagad, walay makaalagad, dili ka mo magbaton og duha ka agalon, dili ka mo makaalagad sa Dios og sa mga bahandi. Kay matud pa dumta nimo ang usa, higugmaon nimo ang ikaduha. Tamayon nimo ang usa, dapigan nimo ang ikaduha. Nga imong gipili-pili lugar. Mo nang iyon, wala bisag kinsa nga arang makaalagad og duha ka agalon kay mahitabo man nga dumta niya ang usa ug higugmaon niya ang ikaduha o dapigan niya ang usa o tamayon niya ang ikaduha. Dili ka mo makaalagad sa Dios ug sa mga bandi. Huna-huna agod ang mga kaigsunan pagmutampo dito sa mga kaigsunan nga naglain. Isa maura man gapon di ay si Master man. Oh, maura man ka na nganong moadto pa man ka nga maura man ni dito. Oh, huna-huna di ba nasayop ka sa paggamit nimo ni ana? Moingon kag maura unya nibalhin ka. Mister pa bang mobalhin ka? Napabayad ay imong ima-umao ana? Busa ang mga chapter president, mga kaigsunan, gipagdumala mo sa mga tao ni Master. Pero sa Ebanghelyo ni Master, you must be strong. All chapter president, don't be coward. You must be strong. Kinahanglan daw ang mga chapter president magmaligo. Ipos Master, kamo nga mga magawali. Babilin mo sa pagkamagawali, asa mang uban nga magawali karon. Sama ni Sulpicio Wargistos, Iglesia ni Cristo. Nibalhin kay ngano? Ang Biblia dili ka mo makalagad sa Dios ug sa mga bandi. Gihimo man siyang diakono dito karon. Wa may sweldo ang atong mga ministro. Dito bisag diakono na may gipahanungod nila kay na may intended for deacons. Na diri wala. Di sa ato pa nangalagad sila sa mga bahandi. Na kung nakasabot ka dili man nimo ibaylo ang Dios pinagis bahandi. Kay ang gitawag og mga chapter president ang equivalent ana magbalantay na sa mga kanero. Sumala sa Ezekiel 33:1 sa panahon kang Yuba atong kuan og ehemplo. Ug ang pulong ni Yuba midangat kanako nga nagingon, anak sa tao, sumulti ka
sa mga anak sa imong katawan ug umingon ka kanila sa bersikulo 2 ni. Sa diya nga dadon ko ang espada ibabaw sa usa ka yuta ug ang katawon sa yuta magpili og usa ka tawo gikan sa taliwala nila ug ipahamutang siya nga ilang magbalantay. Kung sa diha nga makita niya ang espada nga moabot sa yuta, hoypon niya ang trompeta o pasidan-an ang katawhan. Nya bisan kinsa kadto nga makadungog sa tingog sa trompeta o dili manumbalin sa pasidaan. Kung ang espada moabot na o magakuha kaniya ang iyang dugo, ana siyang kaugalingon nga ulo. Siya nakadungog sa tingog sa trompeta o wala manumbalin sa pasidaan sa iyang wala manumbaling sa pasidaan ang iyang dugo, anak kanya. Kay kung nanumbaling pa siya, maluwas unta ang iyang kalag. Apan kung ang magbalantay makakita sa espada nga moabot og dili hoypon ang trompeta ug ang katawan dili mapasidana ug ang espada moabot og mukuha sa bisan kinsang tao gikan sa taliwala nila, siya ginakuha sa taliwala sa iyang kasalanan, apan ang iyang dugo padilngon ko sa iyang kamot. Ang usa ka magbalantay sa karnero, mga kaigsunan sa atong gibasa sa 33 uno ngadto sa 6 nga gipasabot nga karnero nga bantayan sa mga magbalantay. 34, 31 sa Ezekiel. O kamo nga akong mga karnero, ang mga karnero sa akong sibsibanan, mga tao man. Buti pasabot nga may mga tao nga gibantayan ang magbalantay sa karnero. Sa panahon sa Espiritu Santo sa atong pagtulunan diya kang master, mao ang equivalent yan na mao ang mga chapter president. Busa, kung dili ka makasabot sa imong katungdanan, kay naaman daw espada nga moabot sa diha nga dili hoypon ang maong gitawag og trompeta. Dili mapasidan-an ang mga tao ug ang mga tao po dili manumbaling ang dugo sa maong mga tao pagapanilngon sa Dios diya sa ilang kaugalingon ngano kaysa diya nga gihuyop ang maong trompeta, wala ang mga tao manumbaling. Kay ang gipasabot sa atong nabasa sa giingon nga trompeta gikinanglan nga ang magbalantay sa mga kaniro magtrompeta gid ay. Ha? Og ang maong magbalantay sa kaniro sa diha nga dili siya mo patalinghog sa huyop sa trumpeta sa pagpasidaan. Ang maong magbalantay sa karnero panilngon sa Dios ang iyang kaugalingon, panilngan siya sa dugo. Sa ato pa dunay kasalanan nga iyang nabuhat ngano, panilngan siya sa dugo ni ato mga tao nga wala makapatalinghog sa pasidaan, sa tingog sa trumpeta, kayo man patinguga ang trumpeta. Kabalo mo, unsa ning espada, unsa ning trumpeta. Dili to trumpeta nga atong nadungog ganina nga nagtukar og diana. Ha? Atong gipaduyog sa kining ang silaw sa espiritu. Unsa man ning espada? Hop 19:20. Noy biningon, kahadlukin ninyo ang espada kay ang kaligot-got nagadala sa mga silot sa espada. Aron nga kamo mahibalo nga adunay paghukom. Unsa di ay ang espada? Nga kinahanglan ang magbalantay sa mga kaniro mo pasidaan mao nga ang espada gahuyupon na gani sa magbalantay sa mga karniro. Ang espada mini nga adunay paalabuton nga panghitabo nga paghukom, silot nga ipakadaog sa Dios. Ug ang gisgutan nga trumpeta, mga kaigsunan, nga niingon ko nga dili literal nga trumpeta. Isaiah 58:1 nagingon, usa kana kamatang sa pagwali, pagpahibalo. Subinggit ka sa makusog, ayaw pagpugi ipataas ang imong tingo sama sa usa ka trumpeta ug ipahayag
sa akong katawan ang ilang kalapasan, sa balay ni Jacob ang ilang kasalanan. Buti pasabot nga kung doon natay mga kasalanan paghuyop sa trumpeta, tanang matang, sa angay ipahibalo sa mga katawan, sultihan mo sila. Yun, suminggit ka sa makusog, ayaw pagpugi, ipataas ang imong tingog. Busa sa Biblia, ipasinggit kay ka. Pagkusog, igipakasama, ingon sa trumpeta. Pero sa Biblia, kung unsa ni ang kahulugan sa singgit, yatag sa Dios ang kahulugan. Diha nga atong mabasa sa kang propeta Hunas nga gisugo siya sa Dios. Kini ang atong mabasa sa Hunas 1:1. Karon ang pulong ni Jehova midangat kang Hunas ang anak nga lalaki ni Amitay nga nagaingon. 2. Tumindog ka. Umadto ka sa Ninibe, anang dakong syudad, og suminggit ka. Batok niya na kay ang pagkadautan midangat sa akong katawhan. O tanawa. Ang pagpakusog sa pagsinggit ingon sa trumpeta sa pagpahibalo na sa mga kaigsonan o sa mga katawhan. Sa Bakangunas, ipasinggit, tumindog ka, umadto ka sa Ninibe, anang dakong syudad, og suminggit ka, batok niya na kay ang ilang pagkadautan midangat sa akong atubangan. Kana bang singgit sama sa nahubog? Nagsinggita, hoy, Ninibe! Mo ba ang gipasabot? Idili. Niya, gipausban o giusban sa Diyos yun na sa pagpasinggit ng singgit gihuban. Kapitulo 3, versikulo 1 o 2 sa Hunas. Ug ang pulong ni Jehova midangat kang Hunas sa ikaduha nga higayon nga nagingon. Tumindog ka, umadto ka sa Ninibe o kanang dakong syudad o walihan mo kini sa wali nga gisugo ko kanimo. Unsa di ay ang singgit nga pasinggitan niya ang Ninibe sa ikaduhang higayon gibuhat pagsinggit mao ang pagwali. Busa kita nga mga magwali katumbas ang pagsinggit namo ang pagwali pagpasabot kaninyo. Unya ang mga chapter president. Kinahanglan nga kung sila mo pasabot ang gipasabot kung sa panahon pa kang yuba magwali ka sa wali nga gisugo ko kaninyo. Nagsugo bas master? Nga musulat to laing pundok, Cell of the Living God Church. Di ba nagingon si master, ayaw pagguba ang PBCM. Kay kining PBCM international ni. Og sa diskomunyon. Og sa diskomunyon, katong mga karaan, na nakakupot og diskomunyon. Way laing pagtulunan, nga moabot ang panahon, nga tigumon. Musugot man sila sa dili. Ari sila sa punta sa kang master kay gibutang nga Four Corner World Spiritual Division. Si master ang nagdala sa spiritual. Mo nang ingos master, ay haraba makaila ang tao o kinsa ko o kanang patay na sila. Kaya ngano ang mga tao ilang naandan nga ang ilang namatan nga relihiyon sama ninyo sa una nagtuo ta nga tinuod. Pero sa diha nga kamo nakasusi sa pagtulon ang PBCM, muna ang tinuod. Pero dili igo ang pagkatinuod sa PBCM. Nga taman rakas pagbarog, kinahanglan pud ka nga manabot. Kay kung dili ka manabot, musukwahi ka sa kinini ang prinsipyo kang master. Sa balaod sa misyon, dugay na ni. Gipasidaan ni master sa pahina 25. Ngadto sa 26. Pahina 13. Unsay gingon? Nga manggawas gidang magpatutuo sulod ra sa pagtulon ang PBCM. Oh, pamasa po ba? Pamasa. Ha? Nagkupot-kupot na pero wa ta magbasa. Gingon sa balaod numero 13, na diri ang mga balaod, nga gidili ang pagpataas sa buk sa mga lalaki, gidili ang pagpamantalon sa mga babae. Pero sa atong gibuhat, tiguang lantas PBCM. Sige lang gyapon pagpangarsonis sa mga babae. Ngano? Pagpangarsonis ninyo, nagwapa mo? Napunan ang inyong kagwapa o naikugan na hinunta? Anong nagsulti ko niya na magkigsunan, marag sakit to pa mation. Pero tinod man na. Balaod man na ni master. Nanganhita din ni dili si Reverend. Dili ang akong mga kaigsuunan
sa material mo inyong gianian. Dili kay kinsa ang atong tan-awon diri sa atong palibot. Kung nanganita gumikan sa pagtuo. Sayop ba di ay? Kung isulti nato ang kamaturan, ang mga balaod ni Master. Yung Master, ang mga balaod, naplastar na. Ug wala na nakulang. Ug wala po ikadugang. Ug ang tao, igo na lang pagtuman. Tinod na, dili. Ha? Tinood, dili. O, kabalota mo, ingong tinood, pero ako tanaw-tanaw, ang uban nga mga asawa sa chapter president kagibutang, ay lang mong kalain kay, ngano, prangka-prangka ni, atong gibasa, kung dili daw magpasidaan, magsulti, ang mga gitagaan, gitahasan, sa pagkamagbalantay sa karnero, paninglon sa Dios, ang dugo ni atong mga tao nga wala, panumbaling, o wala, baka, wala magtuman sa pasidaan, sa magbalantay sa karnero. Kami po magbalantay, overall seer, kinatibukan nga nagbantay, naglantaw. Ngano? Nagwali mi. Pati chapter president. Walihan na mo ang ilaha. Ipagdumala lang sila. O di sila mag-practice. Kanang ilang mga tao, tukbo na. Nya, kung gawas na tukbon, o sila mauna pagtukob, adi na tukob. Na pag-ingon sa Biblia nga, kung ang usa ka magbalantay sa karero, dili niya hoypon, paninglan daw kami sa dugo sa mga tao nga wala magpatalinghob. Nganong wala sila makapatalinghob, tud kay wala sila nadungog nga trumpita, nga ang trumpita pasidaan, nga sultihan sila, nga narabay, paghukom ang Dios. Unya, ang Dios dili ra ba muhukom, nga tuo lang. Ha? Kay igo na supisente, kay og tuo lang, mga kaigsunan, ang yawa, luwas na. Ngano? Kay doon na po siya pagtuo, Santiago 2:19. Ikaw nagatuo, nga ang Diyos, o Sara, husto ka niya na. Nga bisan pa ang mga yawa, nagatuo man usab, o nagapangurug sa kalisang. Kita mo na. Ang yawa ba'y maluwas sumala sa Biblia? Idili. Kaya nga no, taman lang siya sa pagtuo. Santiago 2:26, faith without work is dead also. Ang pagtuo nga walay buhat, patay. Kinanglan. Kung doon natay pagtuo, buhato nato ang sistema nga kauban sa pagtuo. Kay kung sama sa yawa ang pagtuo nato, gikopya 20 versikulo 9 o 20 versikulo 10 nagingon. Og ang yawa nga nagapasalaad ka na, gitambong ngadto sa linaw nga kalayo asupre. Asa punta ang yawa, itambog sa linaw nga kalayo asupre. Unsa man ang kalayo? O ato na ila na nga impierno, ingnon bitaw na sa una pagamay patab, may impierno gyud mo. Anang atong mga ginikanan nga gihadlok ta, pero makatarungan nga paghadlok kay nganong di ta magsunod sa Dios kay maimpierno daw ta. Tanawa ang yawa. Nganong itambog man nga na may pagtuo na mao lagi tuo lang nga walay buhat. Mao man na katumbas niya na nagtuo ka nga ang truck makaabot dito sa imong puntahan, diri man mo sa Iligan, diha man mo sa Iligan, o diha man mo sa Cagayan, o niya, Barangay San Antonio man sakop sa lungsod sa saan? Misamis Oriental. Kaysa may mong baliban, nagtuo ka ba nga ang sakyanan makaabot nimo dito sa imong puntahan? Sige, tuo. O makaabot ba ka? Tuo bitaw, kay tinuod man, makaabot. Na, abot lang ka dito, di ka sakay adto. Ang eroplano lugar, makaabot og hain nga nasura. Nituo man ka, na tinuod to na, hagas lang ka, nakaabro dito. Nga, tungod sa imong pagtuo nga na eroplano, nga makaabot na nimo dito, nyawa ka mo sakay. Busa sakay, gibuhat nimo ang imong pagtuo sa pagsakay. Busa tungod kay ang mga magbalantay sa karnero nga nagtuman, pag ilang ihatag ang mga pagpasidaan, tungod kay adunay paghukom sa Dios nga gitawag og espada, paghukom. Dili kay ang ato lang
luwas na tadritso kundi ang paghukom base sa atong mga binuhatan, mga kaigsunan. Unsay priba nga base sa binuhatan o pag-abot sa panahon, tanawa ang inyong kay wala tingrinyo na rabaron sa atong ID. Remember, nga ang atong ID PBC membership card mo nang dili renewable. Padayon na basta dili mawala, why renew na. Og ang gift pass, katong gift pass gamito na para sa adlaw during the roll call time. Nabaka na imo laban ang i-presentar pag-abot. Katong sa una gi-renew mo na, mailhanin mo na kay naihulagway na ni master na imong picture. Katong kuan. Ug ang renewable yearly katong missionary nga ID. Katong membro pag naay mangutana unsa man day imong pagtulunan, atong membership card imong ihatag. Mo na siyang proper. Pag-abot nganong katahapan ka nganong nakaabot man ka diri nga layo man ang inyo. Missionary ana ay imong ipakita nga missionary to prove nga nung nakaabot ka kay dunay imong mission to propagate the faith. Sa pagsangyaw sa kamaturan mo nang imong sagang ganong nakakuan ka. Plus imong baylos, mga kaigsunan. Pero ang mga ubang PBC diri nangabuang. Kay giilad sila ni Piduso, basahon ko sa kining kuan. Kay wa man to nato matiwas pagbasa tong 25-26 na nagidiay mga kawatan sa mga tao ni Master. Yatong basahon. Kinahanglan ang pagtuo nga malig-on. Dili magpatintal sa mga tinuhan nga yawanon. Kung gusto kang makasiguro nga dili malaang sa imong pagtuo o magpatintal sa tinuhan nga yawanon, ipunting lamang pagsiguro ang imong kaugalan diya kang master o wala na ilain. Kay kung mulingi ka pa ni bisan kinsa, bisan pa sa igsoon mo sa pagtuo, may kahigayunan ka nga malingla ka o malipat sa pagtuo. Lingi ka sa imong igsoon sa pagtuo, malingla ka. Ipunting lang kuno diha kang master. Kay ang Biblia nag-ingon, Jeremias 5:26, kay sa taliwala sa akong katauhan. Kinsa ni sila? Pamatia. Kung naamoy Biblia, susiha. Jeremias 5:26. Kung naamon, nini mabasa. Pero basig diskumpyano mo, magibuat-buat na. Kung naay Biblia, basaha. Kay sa taliwala sa akong katauhan. Sa balaod ni sa mga misyon. Igakita ang daotang mga tao. Sila na nagbantay ingon sa mga ngayam nga naghati. Sila nagbutang og usa ka litag og mudakop og mga tao asa makita ang daotang mga tao sa taliwala sa katawhan sa Dios. Unsa ilang trabaho? Mudakop og mga tao. Busa kay mudakop mag mga tao. Ang isda kung kuhaon, ang paon isda. Og dili uwang. Ay ang uwang part man na sa face. Different lang ang sistema ba. Pero naa sa tubig o naa sa dagat. O di, tungod kay mudakop silang tao, ang mga membro sa PBC nadakpan. Kay ang gipaon, ang atong magtutulo aron tukmon. Pero natingala ka, wa ka makahibalo, nga kung isda ta mga kaigsunan, nasulod na ta sa tubig. Nasulod na ta sa dagat. Kung ibutang na tong dagat, nakahibalo ka sa pagbingwit sa diha nga tukbo nimo tong gibingwit. Pagbira nimo, asa ka na? Wala ka na sa dagat. Tuwa ka na sa tao nga namingwit ug asa ka gibutang niya. Ug sa sulod pa sa bubo, nabubo na ta. Pero gihuho ang bobo gikuha, gisulod sa laing bobo. Unsang gipasabot nako? Nasud na ta sa PBCM. Pero gila ang tagikuha tas bobo nga PBCM. Nagisulod ta sa laing bobo, Seal of the Living God Church. Kay matod pa nila ang PBCM wala kuno marinyo kay ngano taman ra kuno sa 50 years ang kining gitawag og rehistro ni-expire na kuno, granting. Pag-ari na to sa PBCM, mga kaigsunan, rehistro. Tanawa, rehistro ba? Mo man na, sa 4.8 sa Santiago, dumuol ka mo sa Dios. O siya mo duol nga na kaninyo. Kamong mga makasasala,
hugasi ang inyong mga kamot. Kamong mga maduha-duhaon, putlia ang inyong kasing-kasing. Mateo 5:8. Bulahan ang maputli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. O di, sogo nga ipaduol ka sa Dios, dili kay ipaduol ka sa ristro. Kay kung wala, mawala ang ristro. Mingon din ka, nga adi na tinuod, ang ristro ba'y atong gianhian? Dili, pagkabugok ka sa tao. Gano? Dituo lang sa istorya, those who have believes entails, has known mind. Matod pa ni Dr. Jose Rizal. Sa Tagalog pa, ang maniniwala sa sabi ay walang bait sa sarili. Ang mutuo ko nun sa sulti, walay sa labutan. Kibali, walang bait. Wala kay utok sa pagpanabot niya na. Asa man day tamutuo. Sa sulti man yun. Pero basta ba niya ay musulti ang tao, mutuo ka na lang. Saba diha. Yatong naminyo mo is ay kung patuha, surti lang isa ra kabuk inyong gigugma. Matay wa man ko tinud gibiyaan ko. Nibalhin mas lain ang hinigugma. Nya dabe karon, naon sa man ka? Pagingon day nahigugma ko nimo, tikang-kang dayon. Kining atong gisgutan mga kaigsunan nga importante gyud nga makasabuta. Tuod tok mura tag makakatawa pero tinuod to. Nga ang pagtuo mo'y gikinahanglan. Ha? Nga ubanan og buhat. Kay kung dili patingugon atong gisgutan atong trumpeta mao to ang part sa wali. Nganuman, kay ang yawa dili maluwas bisag na siya pagtuo. Kay ang gikinahanglan sa Dios kay doon na may paghukom aron masayod ang makatawan pasidanan kay sa paghukom adunay basahon nga buklaron mga kaigsunan og sa pagbukla dito din nasulat ang tanan natong mga binuhatan. Daniel kapitulo 7 bersikulo 9 og 10 nagingon. Akong nasudong hangtod ang mga trono gibutang ug ang usa nga mao ang tigulang sa mga adlaw milingkod ang iyang mga bisti maputi ingon sa nibe ug ang buhok sa iyang ulo sama sa lunlon nga balibo sa kanero. Ang iyang trono mao ang nagadilaab nga siga ug ang mga ligid nini mao ang nagasiga nga kalayo. Tanawa, naitigulang nga nagtigulang sa mga adlaw. Sa English ni Ancient of the Days. Mao ni ang address sa Dios, tigulang sa mga adlaw. Nga ang maong tigulang naglingkod sa iyang mga og ang iyang bisti maputi ingon sa nibi ug ang iyang buhok sa iyang ulo lunlon sama sa balhibo daw sa kaniro sa ato patigulang. Na kuno ang naglingkod niya na diyo. Ang sapa nga kalayo migula ug mibaha gikan sa iyang atubangan. Mga libo ka mga libo na nag-alagad kaniya ug napulo kalibo kada pulo kalibo na nagtindog siyang atubangan. Ang paghukom gisugdan ug ang mga basahon gipangbuklat. Ingon si Master kay si Master man ang final nga mukom. Ingon si Master nga si Lolo Ardiano mao man na daw si Hiuba. Nara ba daw na mag-atang sa pultahan? Unya mo'y dili mo pasulod. Pero gikan man to ni Master. Kay mura ba security guard ba? Kay ang Espiritu Santo maghukom. Hasta man to. Pero tayo man sa Espiritu Santo yung Master siya magbantay dito. Tinotong gingon ni Master sa una dili. Ha? Tinood ba? Oh. Pila lang ang kahibalo kay ang uban mga bag-oman, ang mga membro. Pero mo ni ang basihanan. Na mo ni naigiingon nga moabot ang panahon nga naa daw katong mga nagabaha nga kalayo. Pero dito literal nga kalayo. Mga napulo kalibo ka mga libo. Mga linibo daw. Ang ipasabot niya na mga kaigsunan nga linibo ka mga linibo. Mo na ang mga anghel o manulunda. Sumala sa atong mabasa sa Pinadayag, Kapitulo 5, versikulo 11, nag-ingon. Unya, mitanaw ako og diha sa libot sa trono, og sa mga buhing binuhat, og sa mga ansyano, nabati ko ang tingog sa daghang mga manulunda
ngang gidaghanon, kapid-an ka mga kapid-an, og linibo ka mga linibo. Busa, makita din ang mga manulunda pag-abot na sa adlaw sa paghukom, mga kigsunan. Og ang mga basahon, gipangbuklan. Unsa man tong basahon nga gibuklan? Basahon sa atong mga daotang binuhatan, og basahon sa mga mayong binuhatan, din dito ibase. Kung nakasulat ang imong ngalan, dito sa libro sa kinabuhi, luwas ka. Pagka wala ka sa kinabuhi, dito ka sa kamatayon, nga libro, motong dito ka makaangkon og kasilutanan. Binadeg Kapitulo 20, versikulo 11, nagingon. Unya nakita ko, ang usa ka dakong trono nga maputi, ug ang naglingkod niini gikan sa kangkinsang atubangan ang yuta ug ang kalangitan na nagpangalagyo, ug walay dapit nga hingkaplagan alang kanila. 12. Ug nakita ko ang mga patay, mga dagko ug mga gagmay, nga nagatindog sa atubangan sa trono, ug diay mga basahon nga gipangbuklad. Tanawa, og dihay mga basahon, plural. Og dihay mga basahon nga gipangbuklad, nga mao ang basahon sa kinabuhi. Og ang mga patay gipanaghukman, pinasikad sa nahisulat diya sa mga basahon, pinasikad sa ilang mga binuhatan. 13, ug ang dagat ngadto 15, mitugyan sa mga patay nga diya nini ang kamatayon ug ang Hades, ug ang tanan ginapanaghukman, pinasikat sa ilang mga binuhatan. Unya ang kamatayon ug ang Hades gitambog ngadto sa linaw nga kalayo, mao kini ang ikaduhang kamatayon, ang linaw nga kalayo. Ug kun ang ngalan ni bisan kinsa nga dili makaplagan nga nahisulat diya sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Pagka dili makaplagan ang atong ngalan nga nasulat diya sa basahon sa kinabuhi, mao to ang gitawag og itambog siya sa linaw nga kalayo. Kay nasulat ka sa basahon, dili sa kinabuhi. Dito ka nasulat sa mga basahon nga gisulat dito ang mga tao nga daotan o binuhatan. Dito gibutang sila. O katong mga maayong binuhatan, dito sila nasulat. Matod pa sa Daniel 12:1. Ug niadtong panahon na si Michael, motindog ang dakong prinsipe nga nagatindog alang sa mga anak sa imong katawhan. Ug moabot ang usa ka panahon sa kasamok nga ang wala pagyod mahitabo. Sukad nga may usa kanasod bisan hangtod nianang mga panahon na. Og niadtong panahon na pagaluwason ang imong kitawhan, ang tanan nga hikalaplagan nga nahisulat sa basahon. Kadto lamang maluwas mga kaigsunan katong nakaplagan nga nasulat sumala sa atong nabasa sa Biblia diha sa maong basahon. Og ang katarungan ngano bitaw nga nasulat ka sa maong basahon, tungod kay kini kung wala ka masulat sa basahon para sa kaluwasan. Exodo 32 versikulo 32 nagingon dinhi, apan karon kung pasayloon mo ang ilang sala og dili ugaling palaa, ako ginampo ko kanimo gikan sa imong basahon nga gisulatan mo. Og si Jehovah mingon kang Moises sa una pagipasabot ni Jehovah, bisan kinsa nga makasala batok kanako, kini siya pagapalaon ko sa akong basahon. Pag nakasala ka, tuwa ka unta laray sa kaluwasan. Pero pag nakasala ka, kuhaon ka sa basahon, dito ka sa basahon para sa libro sa kamatayon, dito itambog ang mga tao, di nakaplagan sila dito. Pero kung nakaplagan nga wala mapala sa basahon nga nasulat, moto ang pagaluwason, mga kaigsona. Mo na nga sa adlaw sa paghukom ang basihanan, mo ang pagbantay sa kasuguan. Kay ngano bitong naatay binuhatan nga matarong anong nakitaan tag dautan, diin ta makita ang dautan. Unang Juan 3:4. Kay ang tanan nga nagahimog pagpakasala, nagahimog paglapas sa sugo. Kay ang pagpakasala maumay paglapas sa sugo. Aron di ta makasala sa sugo,
Ecclesiastes 12:13-14. Kini mao katupusan sa tanang butang. Ang tanan na dungog na kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo. Kay kini maong tibok nga katungdanan sa tao. Kay pagadadon sa Dios ang tagsa-tagsa kabuat ngadto sa paghukom. Bisan ang tagsa-tagsa ka tinago nga butang. Bisan ang maayo kun bisan ang dautan. Dadon di ay sa Dios sa paghukom. Katong matarong nimong binuhatan og dautan mao to. Nga nailan nga kadto di ay sila mga dautan. Tungod kay wala sila masulat sa basahon sa kinabuhi, napapa sila, tuwa sila sa basahon para sa kalaglagan. Munang gingon ako nga mo na'y buhaton sa pagbadlong pagpasidaan mo nang gingon nga sala ba di ay og atong isulti ang atong mga posisyon kita nga magkababayan nga nakalapas sa sugo ni Master. Busa mao kini ang panahon nga gihatag nga may time pa. This is the right time to unsa? To repent sa pag-usab sa atong kaugalingon. Mo na mga kaigsunan nga atong gibutang si Master, di kung atong balikon ang mga kagapon. Ang kuwang na lang ang palasyo nga mobarok. Kay diri nas Master morog na ulian ang atong buot. Tungod kay nagbarog ang flag. Dugangan pa ni diha. Kay doon naman to'y collection para niyani. Muna ang atong pag-anhi mga kaigsunan. Busa katong gingon nga chapter president o kinsa man nato nga magpailag ta sa kang Pedroso. Nasayop gika. Kay ngano, ingos Master ayaw guma ang PBCM kay ang PBCM International. Parehas day na nga moadto ka dito sa dili na PBCM. Unya sa proper mga kaigsunan sa ebanghelyo ni Master katunga makatambong. Gihimplo ni Master nga gihimo ko ingon nga Kristo tinuod dili. Tinuod? Kus gapon. Ana ba? Kay si Reverend, bungol-bungol na ba? Lisod na ba ning bungol na ta? Kay gusto tag mamati. Para tong napulis ang apelido. Tagalite. Isumbong siya si Valeriana. Inahan sa asawa ni Ralios. O katong iyang papa sa asawa ni Ralios. Naglingkod ko diya sa una. Diya pa pwede agian kay daghan pa. Wapang kuan pa to. Unya, iko nga, oy, asam day kagikan, na day ka diya dongloy. Iko naa kay, wala pa man to impusar ang Reverend. Ingon din. Din man day ka nang. Dito lagi, nadugang istorya sa lisura ning atong bana dong og kaning tigulang na. Kanang kay mabungol naman. Ano man day nang? Ingon, tinuod niya. Ingon din iyang bana ng suko. Abi kay bungol ta hinayon. O tanawa. Abi kay bungol kuno na hinayon. Pagsulti ba di na hinon kuno siya kadung di singgit siya. Pag singgit siya, abi kay bungol ta singgit-singgitan na lang. Ingon din yang asawa siya. Tay wala tay mahimo dong. Kay atong singgitan masuko. Kay abi kay bungol singgit-singgitan na lang na. Mao ba tay yang gipangita? May utatong nagsabot sila. Be, unsa man gyud ay kasinggit ang imong gipangita nga ang loud sa singgit. Ang problema pud og sa imong singgit kay natural man to niya pero dako na dito. Kay bungol pud siya di gid niya pud madungog yang tingog. Di iya gyud tong kusgon. Moingon to siya nga mao bitaw nay akong gigamit. Moingon pud to siya unsay makalamit kay bungol gud. Di nalalis na. Kay murag atong batan-on nga may gabi diayo. Ako dong soroy-soroy lang. Unsa man yung tigula nga atong gipangayo ang gabi soroy-soroy man. Kay diin ba day kagikanyo? Mayong gabi po dong. So, wa man muktuno. Di gingnan sa maongutan. Bungol-bungol man day kayo. Kanay bata matinahuron. Na mao man to. Imbi nga unsa mo gyud kasinggit unsay makalamit? Peting gubutan na. Day asa ang cruising day sa Santa Ana. Tiguay magkano. Di man baligya ning Kanding Noy. Cruising ba sa Santa Ana? Di lagi ni baligya ang Kanding Noy. Ang cruising sa Santa Ana asa gion. Giignag di baligya ning Kanding siya. Unya inig uli nako isumbong ta kang mama. Mamugos kag di ibaligya ang Kanding tanaw ra na. Kalayo ra.
Ma, tay tao dito ay, bisag di ibaligya ang kaning, mamugos yun. Siya, ha? Unsang? Magminyo ka na, buang nga ka, bata pa ka. Gikunot sa igatan ka na ha. Bata pa ka, magminyo ka na di ay. Inigabot lang sa imong papa, isumbong tagi ka. Kay nanagat man. Pagpanagat na, imong bata, kiat nag-agi. Bata pa ganit, magminyo na. Nihilak ang bana. Suko ba di ka, ako'y kuhag isda. Maria, sa tisipa. Ha? Pagkabungulat sa kaliwatan lagi na. Labihang bungulat, galayo rin kayo. Muna nga, hasta ko namuot bitaw. Pero ako na lang pungan, aron di ko makakatawa. Pero sa ako yun, makakatawa yun. No? Pero, gamay ra kong tingog kay sa inyo, gani, nag-microphone pa ko. Muna nga, muot pa tanin niyo mga kaigsunan. Ha? Bitaw, ang atong pag-ari diri, ako mag-uol ba ikong gikatawa ko lang di kay matay. Giyon siya ga pagpanabot no? Matay. Pero kay nag-iyon master lagi, duha ang maghigda sa higdaanan. Ang usa, pagakwaon, ang isa mabiniyaan. Muna, pero mga kaigsunan, ang proper gyud unta nga inyong buhaton mao ni. Ang mga chapter president, pag moabot mo dito, dili man ang mga magwawali mo imong walihan. Kami, asa mi moabot dito, kami mo magwali ninyo. Puriso, nga dili ta magpataka, balikan ko to, ang rehistro mo ilang gikuanan. Ay, rehistro. Nga ang pag-abot sa 50 years, ay maglaga-laga ba? Pag-abot sa 50 years, kay ang mga asosasyon, gihatagan, ang bisag unsa nga mga registered companies. After 50 years, expire. And then, after sa expiration, pwede ni mo i-renew. Hoy! Batod pa sa television sana, hoy! Gising! Pagmata na ba, ay pag binugok, bisan pagani akong gitugutan nga wa na ang atong rehistro nanganhita sa kalawasan, dili sa rehistro. Unsay gingon, first commandments in the Bible, gingon, Matthew chapter 6 verse 33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Gingon, mo'y unaha pagpangita ang gingarian sa Dios. Tanawa, unsay ipauna? Nag-ingon ba, seek ye first the registration of that association? Uy, wala. Kaya kung walay rehistro na, di na tinuod. Kung pananglitan, ang rehistro na kapatinod, Pedroso, ikaw rin nakaparehistro. Ngano? Ang uban nga pagtulunan girehistro, kung maumay pasikaranan, di modo, nga sila tinuod na, gumikan sa rehistro. Ay mo pagbinugok, ang mga misyonaryo po, ang uban nga, unsa na katod, ay napagtuto o anak, pangutana bitso, ang uban. Amot on sa katinutos na may kanta ni atong kuan nga sa una nakadungog ko king unsa na Tikiro Mambo unsa na king si ha ate Tikiro kay kuan man Espanyol Tikiro Mambo kini dili Tikiro Tokiro kada kung tinuod ha pero pasayloa og pasensya ko tungod kay akong nadungog og niabot nga nay nakasugilon niya mao man ay gingon, when there is smoke there is a fire. Kung dunay aso, kung mayroong usok, mayroong apoy. But pasabot sambingay nga ngano man nga may aso kay nay kalayo nganong nasugilon man na mao nang gingon ni Rizal ayaw pagtuo sa sulti siguro mao nang nagdepensa ko na pipila na ka mga tao nagsugilon si Anas bitaw Colarte ambot lang. Nas, o katong imong pagpirma, tinunto to, makapawa ka diha. Sig imot ang giilad. Ha? Dasig di ka na makapuyo sa imong balay, kay daghan ra bang nagpuyo nga mga members mo? Kita mo nang gibag-on? Nanong balik ang mga pagigugma diha sa kang master nga nabutang diri. Muna nga, nalipay ta, mga kaigsunan, ngayon nini ang sistema na to, pero mag-uul po ta,
Nganong nabitaw tay programa para pagdugang sa mga membro nga makasabot sa PBCN. Pero nganong doon naman po i-pull out mga kaigsonan sa PBCN? Dili na malikayan. Kaya ang Biblia nag-ingon sa 5:13 sa unang Korinto, palagputa, doon ay pagpalagpot, expulsion na. Ang Diyos mao ang magaukom kanila nga mga tagagawas. Palihog ra ko pakita sa unang Korinto 5:13. Ang Diyos mao ang magahukom kanila nga mga tagagawas. Palagputa gikan sa inyong taliwala kanang taong dautan. Palihog ko pagbasa sa pagkita sa kuan unang Korinto 5:13. Giyon sana sa Biblia nga ang pulong sa Dios giingon dinhi sa atong mabasa sa Biblia. Palihog ko pagkita sa unang Korinto 5:13 gyapon. I-preparar para dili malangan kay daghan ra tag esplikaro nag-ingon dinhi. Hinuon unsa may atong labot sa paghukom sa mga dili tumutuo. Unsa kunoy atong labot sa paghukom sa dili tumutuo. Ang Dios lang ang maghukom kanila kanang dili tumutuo ba wala pa sa atoa. Apan kinahanglan gayon nga timbang-timbangon nato kung maayo ba o dautan ang gibuhat sa atong isig ka magtotoo. Tuwa ta magtimbang-timbang sa isig ka magtotoo dili tumutuo nga wala pa sa pagtulunan sa PBC. Nga timbang-timbangon nato kung maayo ba o dautan ang gibuhat sa atong isig ka magtotoo. Kaya ang kasulatan nagingon, papawaa ninyo sa inyong grupo ang taong dautan. Nabay papahawa na Nganong di kay papawa ug anay ka karon, magsige ka na nung pangutkot niya. Di ba kung ang imong durjam gikutkot sa anay, hotdon imo tanang durjam. Di ba katong gianay ra mo imong kwaon, kanyag motabok tong anay dito, mahurot na hinog pagpangutkot. Daw big magsigig mission pagpangutkot diha. Di. Katong mga gitawag pag mga masuso pa sa pagtulunan sa PBCN, nga nilugaw pa ang kanunon, nga wala pa maka kaon o gahi nga kanon, buti pasabot nga ang atong kaalam dako na, hingkod na, husto na nya bag-o patang membro kay gani bisag dugay-dugay ng panahon wa pa gani mahinog, hilaw lang gyapon. Nagingon sa 5:13 sa Maayong Balita Biblia, nagingon, papawaa sa inyong pundok ang tao nga dautan. Supisinti na, bisag katulang. Papawa sa inyong grupo o papawa sa inyong pundok. Lagi pagpawa. Pero katong mga tagagawas, Diyos na bahala to. Pero pagka na sa sulod, ato, munang atong pangutanon, pagka maliwas-liwas na, unsam yun ni, manong. Kanang, love pa ba ninyo ang PBCN? Love. O niya nga naman, nga niya ito mga dito, parehas raman, paghilom. Kay parehas raman, ikaw ba'y magwawali? Panawara. Ang Biblia nagpasidaan. Sumala kung kinsa ang proper nga gitagaan o katungod. Daan pa sa unang panahon. Ang gitagaan katungod, ang mga ministro. Buti pasabot sa lay pagkasulti, mga magwawali ang gitahasan. Sumala sa mabasa sa Malakyas Kapitulo 2, versikulo 7, sa Maayong Balita Biblia nga may imprimator, Julio Cardinal Rosales, nag-ingon, katungdanan sa mga pari ang pagtunlo sa matuod nga kaalam may tungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang katawan magpakisayon bahin sa akong kabubuton kay sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Sa Biblia ni King James Version, kining pari saserdote. Busa ang saserdote maora ang gitawag og pari. Busa ang Biblia nagingon, katungdanan sa mga pari o saserdote ang pagtudlo sa matod nga kaalam may tungod sa Dios.
kinahanglan adto kanila ang katawan magpakisayon. Saserdote ka. Kay magbuot-buot kag imong kay naman ko'y nakuan nga nakunoy ang gipangita dito o makita gyud kuno na niya. Mao na gyud kuno. Hoy, paghilom taon mo nganong nangita man mong unsa nang gipangita ninyo. Ngawa man magsugo si Master ana. Diin ka man adtong pagingon nga moabot ang panahon nga kanas Pedroso magpatutuo. Sige mo pamati dinhi nangabuta mo. Sige mo pamati nangabungol mo. Kayog nangabungol, way mo isa. Nakadungog mo ni ana mga kaigsoon nga sa una pa giiwanan ni Master nga moabot ang panahon nga kanas Pedroso magpatutob pati pas Mary Alcazarin. Patas kamot ang nakadungog, ang wala ay lang. Asa pagdali-dali kay kwintahon na to. Uno. Uno ra diri. Dos. Ani daghana kay kikwinta man. Di nalang ko diri. Kuhaan ninyo ang atong 10,000 pesos no, ganti sa inyong pagbatas dito. Nya, wingon, man day ka nagkuha Reverend, asa atong kuan, pundo sa kuan. Isa ay uli ko na lang day ni Reverend, wa na tay ibuhat og palasyo. Lagi. Ay lagi. Oh. Na diri may mo katawa si Berina. Bre. Mas Mario bre. Mario. Oh, pataas ang kamot. Tindog Mario. Na di ay itong kuan. Gihatag nimo nga uniforme kay Palace Guard man mo. Unya, naglayo mo, bre. Ay kawataw ko, bre. Tapos Madam Gaga dito, naglayo. Pero maglingkod, tapad. Dito, no? Mga kaigsonan. Malingaw po ta ba? Kay ako, nalipay ko ninyo. Kamu po nalipay nako. Pero ang atong gikalipayan dili ako si Master nga naa kay mao may atong gituhan. Kay og naa sus patinga bitaw ta makigsonan galing kay og pasalamat ta nga dili ta mao kay ninyo Master. Moabot ang panahon paningkamuti ninyo. Nga kamo karon maayo pa ipabilin gina. Kay basin unya moabot ang panahon nga kamo karon mao pero pag abot ugma dili namo maoy mao. Ngano man kay nausab na di ay atong pagtuo. Mao man ay bantayanan. Bantayanan na ang atong pagtuo na. Kay dili man lagi kay nag-ingon mas Master nga ang akong mga pinili pagapilian pa. Kamo ako ng mga pinili. Pero ang akong mga pinili pagapilian pa. Tindog mga pinili, pabilin pinilian. Ang atong trabaho mga kaigsonan mao ni history barely repeats itself. Yung Master, kanang Ecclesiastes 1:9, ang gingon niya, tinuod naman naam ko dito, ang nakasulat God, makikso na ringon. Ang namaok ka ni Adto, sa una ba, mamauugma, kanang palaboton. O ang nahimo ka ni Adto, paghahimo man ugma, sa ubang hubad sa Biblia, history merely repeats itself. Dunay kasaysayan nga mabalik gihapon. Muna, nga sa una, wala ipasikad og rehistro. Nga ang pagtulunan niyo bag rehistro sa kagamanan, doon nalay kausaban. Pero it doesn't mean nga ang rehistro karon mo'y nakapausab. Nga na, kay protected ni Master ang mga katauhan kay ibutang unyag illegal ta assembly. Unsay illegal assembly? Nagkatapok ta nga dili kabubuton sa gobyerno, basig nagtapok ta kay ang kausa nato mahitud sa pag-agin sa gobyerno. So kung naay magtanom-tanom nga tuwa sila, nagkuan, nagtapok-tapok nga dili pinaagi sa gobyerno, kay muluad sa gobyerno, mo na nga ipakita din mo ang rehistro sa material na nga sagang. Sa material na nga sagang. Pero kung ni-expire, i-renew na, ayaw mo pagbuot-buot. Mao nga ang saserdote, ang mga pari, mao ang gitawag sa Biblia nga dito ka mangutana, pari ba mo? Gitawag tingalig parion, murag pari ba? Pero sa 61 sa Isaias ang pari mao ra man ang saserdote. Sa 61 size nagingon sa Isaias.
apan kamo pagahinganlan nga mga saserdote ni Jehova. Og ang mga tao mutawag kaninyo nga mga ministro sa among Dios. History merely repeats itself. Sa panahon kang Jehova na ay mga saserdote nga sa hubad sa Biblia Katoliko gitawag og pari. Nga kanang mga saserdote maura na ang ministro. Busa sa unang panong gitugon na katong mga ministro pong dili laang. Dito ka ipapangutana na og chapter ta og misyonaryo ta, misyonarya ta. Kuan lagwar mo, saserdote mo, pari mo. Na diha gid mo na sayop mo sa pangutana. Ha? Mao bitaw nang giingon sa Jeremias 6 nga atong mabasa dinhi mga kaigsunan nga gihatag ang usa ka ehemplo 6:16. Nag-ingon dinhi ang Biblia ay tumindog kamo sa mga dalan. Ehemplo niya si Kristo man ang gipasabot nga dalan. Pero ang punto nga atong gikuha, tumindog kamo sa mao kini ang gingon ni Jehova. Tumindog kamo sa mga dalan og tanawa og pangutana may tuod sa karaang mga alagianan. Kung hain ang maayong dalan og lumakaw kamo niyana og makakaplag kamo kapahulayan alang sa inyong makala. Apan sila mingon, kami dili moagi dito. Ingon ang Biblia. Pangutana, tumindog kamo sa mga dalan o pangutana. Kung hain ang maayong dalan, ang karaang dalan, og lumakaw kamo ni ana, og makakaplag kamo kapahulayan, alang sa inyong makalag. Ipapangutana ka, asa man? Pangutana sa pari, kay katungdanan sa pari, ang pagtudlo may tod sa kaalam sa Dios, og ang mga tao adto papangutan kanila dili kaninyo ni kinsaman adtos mga ministro o mga pari. Tanawa mi nga mga ministro nagiyon ba mi nga si Pedroso, si Mary Maura, wa gyud kanamo nga mga pari. Pero kamoy magingon, hilas kayo pamation. Kay kung kamo pa kamo nalay magwali na mo. Sige, kamoy wali. Di gani mo kaabot og usa ka oras, di gani mo kaabot og 15 minutos. Mukaraw na mo og lugson gid ninyo pag-abot ang maong oras. Naingon mo kasing nga hiwig lansang karandawa. Karaw-karaw bisag asa na lang dito. Muna mga kaigsonan, ang amo dili karandaw kay naa pabor sa kang master perme. Muna atong timan-an. Wala man may magwali sa among kaugalingon. Gani ang mga ministro nagbayad. Walay sweldo, apel pagbayad. Bubinta na lang gani ron. Kay di na kaayo mo apel pero naayamo dito sa Hingoog. Apel Mario sa Hingoog 500 pesos. Dito sa Hingoog. Real Beat Radio FM sa Hingoog. Supposed to be ang mga magwali di na pero kay nangita malig kalawasan. Kaya ang atong girepresentahan, ang atong gipapasegarbuhan, mauman, si Master. Nas tinoy pala pa dire? Wala. Ha? Wala di ay. Gani, doon na to dire, kuhan gani. Na itong, kalimot ko sa ngalan, anto nga, giingnan daw siya ni Master, abot, naaba na rin. Nga, unya, magbabunyag ko to, kay giingnan man daw ni Master, nga, pabunyag na! Nakinsa may bubunyag. Asa to, pataas lang kamot, og naato dire. Nakakita, kadungog mga itong palasguard, kisa tong mga palasguard, nga kadungog ato. Ha? Patas kamot ni, usa lang. Kisa to. Daghan mo, anto, no? Naningon kay ko, tanawa, kano, ang uban ko ay diskumpiyado man lugar sa pagpabunyag, kay adto sila magpabunyag sa asa. Usara ka punto, mga kaigsunan, tanawar ko na anong giagwanta na to dito. Kasi Master atong gikuan. Gikas pagkasunog. Balikan taragon. Lagpot-lagpot atong istorya kay gano. Tungod manggod kay gusto nato nga maakupar ang panahon sa pagpasabot kay
Disyembre rin yung taon ang itigom nato og ang Marso og ang Agosto. Spiritual celebration ni Master. Mao gyud taon ang atong ikita na mo na nga pahimusla nato ang mga panahon para makasabot mo nga ang ato pag-atubang dili sa risok. History merely repeats itself man. Nagingon ang Amos 5:12. Nagingon, busa 4:12. Busa mo kini ang pagabuhaton ko kanimo o Israel. Og tungod kay kini buhaton ko kanimo pangandam sa pag-atubang sa imong Dios o Israel. Ipagpangandam kapag atubang sa Dios dili ang restro. Nito upod ang mga tao dito kang Pedroso kay naman lagi pirma dito nga sa di pa kuno mo balik si Master. Siya sa kuno si Pedroso ang atubangon. Naman dayo pirma dito ni Master nga way kalibutan mo tao nga siya ray nag-unay-unay ni adto. Busa gani nangutana ko ganina nga nakadungog ba mo nga gihimo si Master gihimo ko niya ingon nga Hesukristo ni pataas og kamot. Di itong ni pataas ba otro ni pataas kamot. Oh, diri dapit. Lingi-lingi po mo sa inyong abay kay basig mingon nga. Gisulan mo? Gisulan ba mo nako para pagpataas? Ha? Lagi, wala kay mapitaw tong niingon ko ganina 10,000 pero pag ingon nga aham ka magkuha, di na lang mo. Kay atong despondo na to para sa palas. Karon pag atubang nato sa Biblia nga giatubang nato ang gitugyanan dinhi sa una pang panahon wala iintrigar gawas sa gihimo ingon nga Dios arita kag Giyoba ang katawhang Israel ingon panganda mo sa pag-atubang sa inyong Dios o Israel ang Israel katawhan na sa Dios ikaduhang Samuel City Gs Kama 24 ang Dios mo'y nagtukod anang iyang katawhan pero kinsay gihimong leader sa Israel? Si Moises, mga kaigsunan. Sumala sa buhat, nakoy tumong aning anong ibasa ni, City 35 nagingon. Kining maong Moises, nga ilang gisalikway. Na ilang gisalikway po. Kaya di lagi mo tuo po ni Moises. Kining maong Moises, nga ilang gisalikway, o gingnan, kinsa man kunoy nagtudlo kanimo ingon nga punuan og maghukom gi-question pa si Moises kinsa may nagtudlo kanimo nga among mahimong punuan og maghukom ingon ang Biblia kini sa Dios gisugo ingon nga pangulo og manuluas pinagi sa kamot sa manunda nga mitunga kaniya sa kahoyng talungon. Si Moises na gisugo sa Dios nga mahimong pangulo og manluluwas. Tungod kay si Moises gihimo mang pangulo, leader. Si Moises dili Dios pero unsay gihimo sa Dios. Kang Moises nga mao si Jehovah. City 1 sa Exodo nagingon ang Biblia. Og si Jehovah bingon kang Moises, tan-awa gihimo ko ikaw ingon nga Dios ngadto kang paraon. Og si Aaron nga imong igsoon, mamao ang imong manalagna. Si Moises gihimo ingon nga Dios, ang Dios sa una si Jehovah. Pero sa Dios, naghimo siya, gihimo niya, gipamugatan. Sa Dios, si Moises, gihimo ko ikaw ingon nga Dios. Sa panahon po, kay nagingon, si Master, history merely repeats itself. Gihimo ko niya ingon nga si Hesukristo, pero dili ko si Hesukristo. Nalay buot ni Master ipasabot. Kaya nag-ingon ra ba ang Matthew 24:4-5 magbantay mo nga walay magpasalag kaninyo kay daghan ang mutunga dinala akong ngalan nga mag-ingon ako maong Kristo ug daghan ang ilang pasalagon pasingon ikaw di na reverend ego dili kay di man ko nagpatuong ng Kristo gikuha lang nato ang baba nga gipamulong diya sa baba ni Master ang migula kay nag-ingon man si Master wala pa'y gipamulong sa kong baba nga nabakak. Kay nabakak man, di nabakak karon og iya kong tinunon nga si Hesukristo. Dili ko si Hesukristo. Kay kung kana gipamulong manggani ni Kristo, ngano mang si Apostol Pablo sa iyang pagka-apostol, do namay ni dawat ni Apostol Pablo, ingon nga siya si Kristo. Nga wa man unta magpamatod si Pablo nga siya Kristo. Ako basahon.
niya sa Galacia Kapitulo 4, versikulo 14, nagingon. Ngani wala kamo magtamay kanako ni manuhi. Ingon ni Apostol Pablo, tungod sa akong panglawas, nga misulay kaninyo. Hinunua, gidawat ninyo ako nga daw usa ka manulunda sa Dios. Nga daw si Kristo Jesus gayon. Ang si Apostol Pablo, gidawat ninyo ako. Nga ako, ingon nga si Jesus Kristo gayon. Wa mi si Pablo. Ay, pataka anak. Ipasagdan niya. Kaya ang iyang pasabot niya po sa Pablo, si Kristo matarong man, kung naay nagtuon niya, gidala man niya sa pagkamatarong, wa man para pagpasala. Na giminson ba ni Kristo? Si Apostol Pablo, ang Apostol Pablo, himo taka nga ingon gayod nga mo si Kristo. Walay mabasa sa Biblia. Pero sa ako ang dapit, si Master naghimo nga ingon nga Hesus Kristo. Nga naman, kaysa kasaysayan ni Kristo, sa 11:20 city sa Mateo niyon, ang tanang mga butang, gitugyan kanako sa akong amahan. Sa ato pa, kinsa day ang gitugyanan sa tanang butang ni Jehova, ang iyang anak. Kinsa man day kong anak, samanti anak. Sa Biblia, mga kaigsunan, naas daang tubo, nga kung mamatay ka, nga ginikanan, lalaki kag babae, ilo na din tuwapos ang imong anak. Ang manununod sa kaptangan, bisan pa sa gobyerno, ang eldest daughter or eldest son. Muna siya ang mubahin-bahin sa kataygunan sa ilang amahan nga namatay. Purisoro dili mag-away before he left this world. Kinahanglan nga iyan ang iadto sa abogado. Nga iyan ang ipakita nga kini anak imo ni. Kay ikaw may kamagulangan, lahi lugar ang sa kamagulangan. Magsunod ng mga manghod. Imo ni dong, pila kabuk sila nga mga bata. Imo ni kining lote dire pila ka bok parsila sa sulod sa maong yuta nga lubi imo ni muna ang balaon nga imong tardaan para dili masamok ang imong mga kabatan. After all, naaday imong gipas himangno nga ang affected kung mo pass away na sila, kung mo mawala na. Until such time nga nagkinabuhi siya living together sa ilang pamilya. Walay usa pa nga makaangkon sa yuta sa ginikanan. Unless nga ni-pass away na sila. Ay na doon mo take effect. Tanawa ang ubang mga ginikanan, wala nila i-plaster. Pag-abot, nang giaway ang mga bata sa kabilin nga kabtangan. Tinoda dili, mauna. Pero sa dapit ni Master, kay panulundon man kay pagtulunan man ni, ato manitanan. Maunang atong tabangan sa pagpa-improve mga kaigsunan. Simple lang ang pagsabot nato kung mamati lagi ta, kung ibutang nato sa atong ulo. Ang uban disumpyado nga kita, mao na ang nahitabo. Busa ako pong gipasalamatan ang Palace Guard nga makugihon sa mga koleksyon. Anaon rin nato. Sa una, magkapuliki ta. Simbako lang, simbako. Kung naay atong mga diferensya, basta dili lang kurtal, na may pulong nato sa spiritual na di madala. Mao ang mga Palace Guard mo dalag koleksyon para ninyo moabot to na limpyo ug pila to mao gitoy dawaton ninyo. Pero wa ta mangandoy nga magsakit pa ta. Unsay mga angay tabangonon nga ginagmay. Kay wala man tay pundo, dili man ta pare sa ubang relihiyon nga nay 10% nga gikuha, nga gidumdum ninyo. Kaysa balaod ni Master sa una, magmission mo, makatambal mo katong inyong mga ginagmayng grasya nga inyong gigahin, nga dili gid ang kinatibuk-an, mga percentage lang inyong maghatag to ni Master sa una, di ba tinuod? Pero dili man to obligation yun nga na ibalaod na to nga paghatag yun mo. Mo to ang gitawag og love offering. Wala tay 10% nga moabot dito. Gawas lang sa atong membership nga singsing niya asa naman dayon. Kay dili man tanan magkuwag singsing, kay na naman kay singsing gawas kung mawala. Librita, gawas kung wa na. Imong bandoler, natay bandoler ron, taas-taas tugkuan, pero makita nimo nga nang hulagway ni Master. Christmas, kinahanglan mag-Christmas ta. Katong naang hulagway ni Master, doon na to duha, triangle ang usa. Pero katong isa kay ngano, para formal, kay kini nga
pabuton. O gani, tingos master nga panigamutin niyo nga maog yun mo karon kay ugma mo abot ang panon basig dili na mo mao kay ngano man namas 11:8 sa Roma ngayon giyatagan sila sa espiritu sa kaburingog og mga mata nga dili makakita og mga dalunggan nga di makadungano kompleto atong istorya diri gani magduka-duka na ganing uban pagpamati hasta mga chapter nanganong nangabuang man mo. Unsa pa may inyong gipangita? Ingos master, si master ba yung question? Kinsa pa may inyong gipangita? Ako mao og wala na ilain. Tinuod dili. Ora o. Daw ang lagi ta magsulti dig binakat na. Nabaka nangita ato nga dili master. Pagkasayo pa. Unya na tinuod ay nang ang imong giatuan ang Sin of the Living God Church. Sa una, giwali na to nga si Pacomio Pasayon. Ang PBCM, dili ni PBCM sa una. Unsa, katong nakadungog na sa mga previous. Unsay ngalan sa sinugdan sa di pa PBCM. Unsay ngalan? Unsay ngalan? Ha? PBMA. SDI. Pag-abot ni Jose Bantugan mo tong iyang gimo nga power book message spirit dito mao. Mo na ngalan sa pagtulunan kang master sa una. Ang ngalan, Philippine Benevolent Missionary Society Incorporated, PBMS. Para ba ito, PBCM na itumoy Incorporated. Pero pag minubo lang, PBCM, wala na ibutang ang abbreviation INC con Incorporated. Ay nang makabalo mo. Kaya may bawo mo, magsangko-sangko mo, di mo kabalo. Pero nagingon si Master Loy, si Pacomio, buhi pa to, pasayon. Kaya lamang mong Pacomio da, naunsa to siya sa atong barangay sa una. Ha? Nakagawad. Nya. Ningon si Master, kaya wa pa man si Master sa una magpatawag og Master, manong ang tawag. Nung. Nya, ang tawag po ni Master sa iyang mga membro, Loy. Kiingnan niya si Pacomio, Loy, moabot ang panahon nga ang ngalan sa atong pagtulunan, dili pa ni mao. Unsa man dayon kay taga-Binitinan man to, si Pacomio. Siya makita raon niya nimo. O kung imo na nang makita, pagsabaon niya. Kay kung imo na nang makita, mao na ang atong iparehistro sa gobyerno para legal. Takulahaw lang sa kagabion nga bulanon og nagmungingi ang kalangitan sa mga bituon. Sa nagpaharuhay si Pacomio Pasayon sa ilang balkon, nakita niya diya sa kalangitan nga ang bituon nanagan, natingala siya. Pagka nanagan ang bituon, siya na po'y nakakita, kay siya may nagsugilon. Alangan mag-unayon niya ang pagtuo ni Master sa binakak, nga di man taganahan, nga magbuhat ang kaugalan itong pagtuo, aron atong ihatag anang gituhan. Kinangnan katong atong gituhan, mo'y mo pakita ang pagtuo, pagpapatuo na to. Dili kay kita, mo'y mubuhat sa atong pagtuo, aron atong himuon siyang tuuhan. Unsay iyang nakita, na porma dito sa kalangitan, ang marka nga Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ibutang dito. Main Office, San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. His Holiness, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Ingon din siya, nung nakita na nako ang imong gingon. O siya may ngalan, Loy? Ito siya, o kana, mau na. Busa ato na nang iparisto. Kaya siya nagparisto? Kauban ni Master? Si Attorney Rojas. Sa tingalan anang abogado nga. Kisa to, namas ko andiri. Namay. Kisa tong Rojas di asa. To sunod dyan. Attorney Rojas. Nga nagani ilang balay si ang papa na sampason. Kalimot ko atong kuana. Mauto siya ang una nga gigamit nga abogado sa pagparehistro. Kato sila si Atty. Rodriguez kada man ang gitawag og gibag-o ba ang bylaws ba ang sulod? Amended article sila na pero sawa pa i-amend ang original. Moto si Atty. Rojas. Na di sa ato pa nakita dito sa langit. Unya kanang inyong pasakupan kanang wala sa langit. Ay, pag tinunto,
Kaysa una magkaigsunan ang PBCM, gi-address na dayon nato. O naaw ang mga membro sa PBCM. Unsa man na siya PBCM? Di ba ang ngalan sa atong pagtulunan PBCM? Nabutang ang ngalan nato. Maupod sa panahon kang Kristo. Nagtukod si Kristong Iglesia. Ang iyang mga tao gitawag pod og iglesia. Musa sa Biblia nga gitawag og unang hubad sa King James Version. Nga ang pinadayag gitawag og bugna. Ang Santiago gitawag og Jacobo. Sa Hebranon 12:22 ug 23 nagingon, apan kamo na nagpakaduol na ngadto sa bukid sa Sion ug sa lungsod sa Dios nga buhi. Sa langit nun nga Jerusalem ug sa dili maisip nga mga manda nga nagtigom sa pagsadya sa 23 og sa iglesia sa mga panganay kansang mga ngalan nasulat ngadto sa langit. Nganong gingog mga ngalan na sulat sa langit. Kapag yung iglesia, ang iglesia individually, ang mga tinun-an ni Kristo. Pero usara ka iglesia ang gitukod. Sa Mateo 16:18 ni Kristo, og sultihan ko ikaw, Pedro, nga sa ibabaw nining bato, pagatukuron ko ang akong mga iglesia, dili. Iglesia ang iyang gitukod. Pero kay iglesia man, palikog ba sa Bradron, sa Roma 16:16, unsay ngalan? Roma 16:16 mo ni ang ngalan sa katawhan nga iglesia nga magtukod. Ang magtutukod mao atong Ginoong Kristo, Mateo 16:18. So pagpahayag sa atong Ginoong Kristo sa Mateo 16:18, and I will say also unto thee, thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Sultihan ko ikaw nga ikaw maos Pedro, ug sa ibabaw ning bato pagatukuron ko akong iglesia. Ang katawagan sa Iglesia Roma 16:16 pagpangumustahay kamo ang usa sa usa pinagi sa balaan nga halok ang tanang mga iglesia ni Kristo na ngumusta kaninyo. Mao ni ang katawagan mga kaigsunan sa katawhan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Sa gibasa ni Reverend sa Hebranon kanina nga ang iglesia sa mga panganay na hasulat ngadto sa langit nga katumbas po sa tuwang PBCM nga matod pa ni Master sa pagtanaw ni Pacumio na suwat po dito sa langit. Nganong atong gibasa to, pag ngalan na mga iglesia ni Kristo individually, ang mga membro na mao inadaghan. Pero usara ka grupo. Pare na to ba? Usara ang PBCM. Nga gitukod. PBCM dito kang Pedroso. Pero nganong na more than one ang PBCM individually diha sa membro. Kita man. PBCM ka, PBCM. Di kong kwentahon, mga PBCM, mga membro. Mooto nga sa panahon po sa kang Kristo, ang iglesia sa mga panganay. Nasulat dito sa langit kanong iyong panganay, kay naguna ang magulang, unam nas manghod. Di mo to'y tinuon nga iglesia sa unang panahon. Kay kung na'y mag-awat-awat, adili na panganay. Ha? Pang-anay na. Ngano? Nasulat sa langit, mausab sa atong panahon. Wa lang takahibaw. Pero gisugilo na ni Pacumio, kapila nato na iibanghilyo. Na nganong mangita man taad to. Pagsaba lang, ignahin og dili ni tinuod ni PBC kay atong debatihon. Di mga mo kabalog Biblia, nagkaraw-karaw na hinon mo, pangita anang di mao. Mo na mga kaigsunan nga, sa Biblia, ang katong history merely repeats itself. Ako ning ihatag po sa kauban diyan, mas makarayo diri. Makarayo. Mato naglingkod diri oh. Akong dirita dari. Kining gitawag og atong makita dinhi nga sa unang panahon daan na gipakita nga ang pagpangatubang sa tao katulo sumala sa Biblia. 23:14 niya sa Exodo nagingon. Og ang tanan makatulo sa usa ka tuig magapista ikaw alang kanako ang pista sa mga tinapay nga walay libadura. Pagabantayan mo 7 ka adlaw nga magkaon ka og mga tinapay nga walay libadura. Ingon sa akong gisugo kanimo sa panahon nga tinudlo sulod sa bulan sa Abib. Kay niini migula ka gikan sa ito
Ug walay bisan kinsa nga mga tubang nga walay dala sa atubangan ko, dili gusto ang Dios nga moatubang kang walay dala. Ug ang pista sa ani, ang mga inunahang bunga sa imong mga paghago, ang imong igpupugas sa uma. Ug ang pista sa paghipos sa abot sa katapusan sa tuig, kung ikaw magatigom sa imong kahago sa uma. Ingon na ang Biblia, makatulo sa usa ka tuig, magapangatubang ang tanan mong mga lalaki sa atubangan sa Ginoo nga siyuba. Matod pas Biblia, o Israel, pangandam sa pagkigatubang sa Dios. Kapila sila mo atubang sa Dios. Tulo-sunod sa usa ka tuig, dili sila ipaadto og walay dala. O mo na nga doon na tayo mga dala para sa obligasyon, mo na ahaman ang usa ka tuig unya katulot ang mga tubang nga parihas gyapon. Kanang Marso 10 kang Princess. Agosto 19, ang spiritual birthday celebration ni Master. O karon nga atong giatubang nga mao kini ang Disyembre 29. Busa ang atong pagkaon unya kay hapon man tong ilang gikuan. Duha na kabaka mga kaigsunan. Ang usa para sa mga bisita. No? Muna nga ato ana kay inyo ng kwarta nga gipalit ana para sa kang Master. Muna nga, manghinaota nga, mapurma na ang kuan naman to'y kuan ron. Ako sa ipabasa din ni Brad Ron itong imong gihatag na ko nga updated Brad Ron sa about sa iyang pag-umangkon nga gitahasan. Kanang Christmas, no? Sa kang Kristo, pero sa tuwa, sa kang Master na. Pero, nganong nabilong yapon, igingon nila, December 25, pero sa history, igingon, the birth and the death of Jesus Christ cannot be ascertained. Walay piho daw ang birthday ni Kristo nga gingon nila. Katoliko na nga diksyonaryo by John L. Mackenzie, The Dictionary of the Bible. Pero ang ato, klaro. Pero kung makahisgot ta og about ni Kristo, nituot ta ni Kristo kay kanang Christian sa PBCM. A Christian is a person who believes in the doctrines of Christ. Nagtuotas and His divinity o pagka-Diyos. Pero si Kristo mao'y nagsaad sa Espiritu Santo, maong naatag ang Kristo. Busa pag-abot sa kuhan, ano nagyapon to'y atong mga changing gift, no? Atong kuanon, sama sa naandan, nga kita, nagbinayloy, samtang, pag-abot sa pag-ibanghilyo, kay di ta nga sama sa luto nga mukuan na yun. Kaya katumuan hidinhi, kay nagikan mo sa layo, maglukat mo man dito o kuan, travel, pass, asa na kwaon. Sa inyo, sa police station, wa man ay bayad. Muadto mo sa barangay na i-hertz dito. Motoy, timailhan, nga wala kay diferensya. Pag-abot nimo acceptance sa kapitan. Ako may kapitan. Pagpadulong diri og mo expire, ang ako na pod may inyong dadon og ang sa pulis, di na mo mahago kay nakoy suguon din dito, di na mo moadto panalitan. Kay og magpabilin ta anang sa pagpanamot nga di ta mo anhi ngos Master na gani panghitabo, paringgamot mo nga makaabot mo sa kung atubangan kay makaabot ako unya. Kana nay makasangit-sangit na to kining sistema. Wala nga paghuna-huna pud uroy diha. Wala mga kaigsonan. Kay kining adlaw gahin man ni para ni Master anhita diri dili kay kaon lang, no? Kay nag-ingon ra ba ang 14:17 sa Roma nga ang gingharian sa Dios dili kalanon o limnon kundi paggamatan ug pagkigdait ug kalipay diha sa Espiritu Santo. Sikandari na to ang ato diri misyonarya ta kita may mag-agad kitay agdon ra ba sa atong mga membro atong pasabton nga naa gyud pagpamati. Busa ang pagpalipas pod para sa New Year nga atong atubangon, mo nang dili man tadaan sa sulod sa pag-atubang. Busa samtang nagpaabot taw sa oras nga alas 12 kay alao na kuan naman na part naman na sa 2021 diri ta sa sulod. Ni anhita tungod sa saad ni Kristo nakaabot ta sa Espiritu Santo sa atong magtutudlo nga si Master Tomas D. Eugenio Sr. Muna mga kaigsunan nga nalambigit lang yapon ang diha sa sistema sa ngalan sa atong magtutudlo. Muna nga kita kay naabot man ta dinhi, dili na ta magpa dalos-dalos pa nga
magpatutuo pa ta o magtutuo ta sa bisan unsa nga angay pa natong tuhan kay nakaabot ta dinhi. Wala na ilain, panintal na nato kung naabatas kahuguton sa pagtuo. Kay part na sa nag-ingon si Master sa una nga dunay 24 kalinog, daghana ang linog pag-uyog na sa pagtuo. Pati pa sa lawas ni Master. Pero si Master, kung makalabang mo sa 2,000, kay diha man nagsugod ang sunog. Napadayoy, paabuton pa, kapila ta masunog eh. 2004, pag makalabay mo anang 2004, medyo na mo hayahay, pero dili pa na mao. Yun ni Master, na ang 2004, pagpahulay man na ni Master, 2004, September 26. Na pag-abot, dili pa na ito mao, makalabang ko nung makakuan-kuan na ta, na nasunog pag yun atong palas, si Master gisave na to. Na kay katumanan to gingon ni Master nga, ayaw baya ninyo pagpasagdi ang akong lawas, ang pingi ba na ang akong lawas, bantay ba ninyo? Kay maabot ang panahon nga kamo na'y makarinobar sa palas. Di pagkasunog, di siguro ang lawas kay bantayan man. Ayaw baya pagpasagdi akong lawas, gi-intrigar man. Pero ipasabot na ron sa sunod nga magwali. Nga kung hikapon ba ang lawas ni Master dili na Dios sa panahon kang Kristo wa ba sa kwata? Mo na diha mga kaigsonan atong sabton. Na tungod niya ng mga bahina, no? Iniguman na tugwali o sa dayon ng pagdagkot natos kadila kay magkanta tao kuan. Kinini ang our Master Bliss. Then kinini ang pag-ampo na to dire, wala nay ampo dito para dili masangit. Dito amin ni Master. Pag humag-amin, inahinay ta nga paabot sa kuan sistema na to. Ug ang kuan di ay pag-isaon niya nato sa balon ni Master, kinanglan nga kita nga gidaghanon. Mga makaabot to, preparar lang mo daan kay kita raman adto nga mga walay mga outsider adto nga mukuan. Pag-isa kita hugupan kay nag-unite ta nga ang niisa mga membro sa PBCM diha sa balon ni Master nga nagiusa sa pagkalipay diha kang Master. Okay ba mga kaigsonan? Kani nga gidaghanon nga walay manglakaw nga naata diri kay para narabay i-cover ba ni aman si kuan Debs. Imo niya ang ikuan ang gidaghanon kay na may time nga magbuhat tag tarpaulin nga ipakita nato diha nga kita nga gibag-on nga makit-an pod kay naata diha lugar para kuan gani sa og mahimo sa di pa mugawas kita nga mga ministro naanta diha magatubang ni Master apod mo diha basta makita ang gibag-on ana kay aron makita kay na may uban nga kuan kay talagsara ra ba ni kining atong religious gathering nga may tungod sa aning adlaw sa Disyembre nga ingon inita ka nagkahiusa gikan atong pagkakuan ni Master nga baga kayong duot sa mga tao nga bisan katong wala makaputi sa sinina, perti taon nilang ampo, ang uban naghilak. Ako po, dito, lain akong gibati. Carmel Gapon, wapa mahuwasi, arang-arang na tingali ron. Sige gihilak, kay gimingaw lagi po, ni Master, kay naanad man dito ilang balay po. Muna nga, karon, muna nga ako lang i-remind ninyo, kay to aman to, gikuha naman to ang balon dito. Pero mga alas 8 man to, kay mo may tibuka sa kuan bitaw kay nini ang tindahan kay pabuhat man to din pag-abot ato mga natingalis alas 10 na arikta kay pagkupot sa balon ready na daan Dibs ako mga igso naa dito tapok ta diha tong mga pag-umangkon kita together sa mga membro. Mo nang akong gipahibalo daan kay aron dili na megapon pa. Timan-an na to nga mga naaan ang orasa na ready na tadaan diri. O garon katong basahon sa nato brethren. Katong basahon po nato ang contribution mga kaigsonan ang update lang ni kay
unyaan man ta katong mga nakuha na para makita do na. Okay, og katong sa pag-umangkon ni Brad Ronnie nga engineer naman to ko nga nag tingog-tingog ba akong cellphone gapon akong gibasa nga nang ikaw may mukuan pag umangkon ni Ronnie kay dako magbayronon kay ang magtrabaho bitaw walay bayad sa pagkuan ato pero ikong punta pero moabot ang panahon nga ay harap punta mo kuan gamiton sa ginato ang kwarta para diha sa pagpakuan sa kang master sa palas niya katong mga igsunan gani si TC akong igsuon nagkuan man to nga doon kaluyan ko no to segudato ra to akong igsuon pero ingon siya nga 50 mil daw og kanang maayo ang dagan sa sistema pero dili lang po ta mag-expect yun kay ang kapiki unya pero ako lang ipaybalo ninyo nga pati pa akong mga igsoon kini di ang drum set ilama ni Carmel nga kantidad ni Nonoy kana o katong doon na pa'y kuan katong dining usani nga gamay nga kuan para sa electric guitar unya ila ni PB naa unya si Lito iyahaning balor og 10,000 Lito Falcone. Unya, kuhan mo to siya, marami to si Freddy Aguilar. Karon di na. Ha? Si Aguilar Freddy na. Lain po na si Aguilar Freddy. O balihon, murabag, atong sugarol ba nga, sugarol, Charlie, atong ang, katong, mo inalik ni Joseph Estrada sa sugal nga nakapa-impit siya kay gibutang dito kay basta presidente ka bawal ng sugal nakitaan mo siya dito sa casino gihimuan og kuan iming to mga part lugar to nga dili siya maayo na moto Charlie atong ang iyang middle name atong ang iyang apelyido ang moto sugarol pero kanang suunahon ta diri sa tumoy Charlie atong ang kanang ang atong Charlie ako to ha murag Freddy Aguilar murag Freddy si Lito Falcone pagpalot na Aguilar Freddy ha Charlie atong ang motoy sugarol ang atong Charlie motoy di sugarol ako to salamat sa inyong pagkatawa sus kay napakoy kwarta tagaad talagi mo pero mao lagi ni basahon yung pagpangutana ninyo unsa man na sa palas sa ada iuli ko lang di na. Okay, atong pagpakan ang atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio sa iyang mga mensahe aning atong pagsaulog sa birth anniversary sa atong magtutudlo ika-81 sa iyang gikan sa pagkatao sa atong magtutudlo ang atong gilang Dios Espiritu Santo. Ang akong bahin ani mga kigsunan karong kabuntagon pagbasa sa inyong mga contribution, update dayon sa ining propose nga pagtukod sa atong palas kay nasayod mi nga ang uban ga hunahuna nagkano sa masugdan. So tanaw na to ang sistema kung magsugod na pagyod kay na may proseso nga gisubay. Subay man tas balaod lagi kay kita nga mga katawan ni Master subay mabuta sa panggoberno. So legal nga pamaagi nga atong pagabuhaton kung mahimo. So ang contribution ako ning basahon daghan sa akong listahan abot na nig 700 ka mga kaigsunan ang nihatag individual niya. So apa na ko matotal pero mautungtong na nis milyon ang atong kantidad. Pag human anig basa ako dahil nisulti ang update sa engineer nga naghimo sa plano akong pagumangkon kay mora may akong gihangyo para makaminus-minus ta kay dagko kikayo gasto basta magpatukod tag building. Akong manghod lang, Engineer Derwin Mangalos, naman po din nas Coca-Cola. Napabada, Engineer Derwin. Ni Delikiat lang po, kay duty niya dito sa Coca-Cola. Supervisory dito, ni Delikiat din para makatambong. Nasa gi-propose po nga balay dito sa Claveria, kay nagpalit og lote. Propose lang ha, yang gini mo po dahil si Engineer din sa munisipyo, si Kisana Valdi, William. Gamay lang ha, amakan type lang kuno nga balay. Dala na sa building permit, pilay pangayo, 2 million. Siyak sos. Nga na di kada kong gasto basta magtukod og balay. Gamay ra gani. Amakan type lang, pila lang kay square meter. So kini pagkaha, 2,500 kapin mo ni square meter. Kinatibukan. Kining gikural.
Okay. So, akong basahon mga kaigsunan gikan sa pagsugod. Nasunog ang palas February 23. Nagsugod atong contribution dayon pag 24 kay nag-meeting man dayon sa Reverend ni kauban sa mga chapter president, mga ministro, board of directors. Yeah. Jaime Lumalang. Okay, so sugdan na nagbasa mga kaigsunan no, sugod ni sa sinugdan. Ato lang tiyagaan ng pagpaminaw. Yeah. Katong uban, paminawan ng gipod kay atong last nga ano? So last na lang ako ha. At gihatag kini karon naghatag karon na lang, no? Kini, isa nga ni? Di mo lang nga Robert Concert. Okay. Na December. Na November 4. November na lang ta. Okay. Kini wasahagi ng tanan, mukuan kini di po Kini, og magbasa ta ani, way ebanghelyo ay. Kay, di man ta makapamahaw, ana, og makapaniod to ba? Tungod sa kadaghan ba? Unya, plus kato pag malipat ta, maglista, pananglitan lang, ibutang ta, reklamo pa ta. No, pero, makalao mo, ang November lang atong kuanon, kay kuan pa taron. Magpakudak ta, Payvaloras, Madam Gaga din dito. Sa di pa musumpay ato ng kay basig iniguman dali-dali ra ba ning uban nga manghi sa ako ihi na way balik-balik ba na si Reverend murag kasabot na nga siguroon ta mo dakop karon kay interest na apa mo ani kay unya pug magkuanta sa kuan sa init uni arag di mag-init na mag-ulan po na unsaon po nato may ni kay karon madakpan gyud manis kudak nato kay kuan ra ba naay kuan karon gani katong mga kwarta sa una bitaw nga karaan dagko na kayo ron og makatigom ka na mao na nga naay mo palit sa inyong picture kay tungod sa pagtan-aw nila sa inyong dagway mao dili dagway na ang uban gani mo baylo og baboy bayloan nila baboy may na lang ta para kanang baboy para sa bisita di baligya ba nato kay di man ta mo kag baboy atong idugang diri na gisayunan kana nay mo palit anang inyong dagway pero masungayan lagi way mo palit ana kay di man siya ano man di na dayroy sungayan na di ko ana oy wa matay sungay Bebe Jonaldo sa inyo ning branch be agi padala 2 milyones ni ang ino pila 2 milyon sus ni abot wa gyud karon gyud ni abot na lagi na dali ay ganina 5 milyon nadugang nga 2 milyon dako na pero ang kining atong palas magkaigsoon no diya ni dako ni ana walay haligi sa taliwala ana diri ra ang naa kay di man kaabot pa to kwarta kay just in case og mag-ulan tuwa ta dito manulod tuway CR dito kaihiyon ta dito ayuhon man na pagkuan mo na nga ang mga panday sa PBCM ragyapon na kay kung magpasuhol pag PBCM samot nagkagamay atong kwarta mo na nga tabangan nato sa mga panday sa membro sa PBCM o katong mga ma-assign ugma atong mga nay magkoleksyon pakanon ang mga nagtrabaho ana o katong naitrabaho di po nato putlon to katong available pero pagkagabi suga na nga grabe kay og pabor na di punta magkuan magyama og kuan kay basig mga hiwi pud unya ng atong kuan diha sukot kay katong akong giingon na sa una di ta magpare sa adto nga gisugo sa engineer ang iyang kuan panday nga kabalo kag lamisa kabalo siya pagbot mo ni ang gidakon pag abot ingon ng engineer unsa man ni kining lamisa kining libilaw ba ni siya libilaw man na engineer tuntunado ni kay tuntun gud kay para di mahiwi ng iyang haligi iyang tiil tuntunado man engineer iskwalado na gamit tag iskwala ba kanang murag iskwalado siya hiwi malagi isa hiwi lagi unsa man nga nagsunod-sunod ra noon pagkahiwi siya hiwi lagi angkon po dayon ingon tuntunado iskwalado libilaw hiwi malagi hiwi lagi unsa ni balibag patudaan ganina di unta mahinaykan una nga, di na to pinaras parason kay ato ra ba ng House of Worship.
So November lang mga kaigsunan natong basahon. Unya gabi magkalugar ta, pwede man naton i-review basa para gyud nga kuan. So nga to oras mo natong giapas karon. So November nga bulan paingon sa December hangtod karon nga naghatag no. Ernia Pablio 1,000, Bonifacia Kabatingan 200, Jimmy Alcala 1,000, Gisa Alcala 1,000, Arnelio Israel 1,000, Rosalie Aribado 1,000, Lito Alcala 1,000, Sonia Alcala 1,000, James Alcala 500, Brian Dapar 2,500, Edgar Boyan 1,000, Bernabe Bala 1,000, Deber Rizaba 1,000, Saturnina Gunayan 20,000, Julito Unabia 1,000, Rosita Canilio 1,000, Emiliano Canilio 1,000, Fernando Agbo 1,000, Bernadette Kaitom 1,000, Julito Falcone and family 2,000, Joselito Falcone family 2,000, Chidosio Sasam 1,000, Emiliano Sasam 1,000, Roselyn Sasam 1,000, Fernando Duhay Lungsod 1,000, Alberto Valenzuela family 5,000, Pasita Vercacion 1,000, Rodolfo Pardillo family 6,000, Mr. and Mrs. Perpiliba 2,000, Mr. and Mrs. Christian Moreno 2,000, Jeremy Velasco 1,000, Chiquiros Unabia 1,000, Along Madren, Mr. and Mrs. Along Madrihanon 5,000. Okay. Rico Kanyaman 1,000, Chiquiros Unabia 1,000, Nerdelia Maglinti 1,000, Marcos Villucura 500, Luciano Panta 1,000, Ambrosio Verano 2,000, Hernan Pipi 1,000, Rosario Astillero 500, Nerdelia Maglinti 1,000, Ana Kilat 1,000, Jocelyn Ercilia 1,000, Daniel Bacos 1,000, Emilia Tibulong 200, Jimmy Lintapa 1,000, Marcial Dilion 1,000, Fernando Duhay Lungsod 1,000, Mr. and Mrs. Rodilo Mangalos and Sinaida 2,000, Dever Rizaba 1,000, Janilo Bintolan and family, Jenly Idanyo family, Inis Nancy Lubitania and family, Benvenida Cabansag and family, Eleuterio Coyos o Licerio Ilanan, branch sa Bugo City, branch 85, nagpadalag 2,000, buwak-buwak lang, moto sila nga mga pangalan. So Bernadette Kaitom 1,000, Orlando Singcol 2,000, Mrs. Josepina Agian 1,000, Tomasa Kaay 1,000, Lolita Kaay 1,000, Antero Kaay 1,000, Kibawi branch. Mr. and Mrs. Cruzo Mabalo 2,000, Mami Biti 9,000, Mr. and Mrs. Winnie Madriano 1,000, Madridano Narida o Narda Oracoy 500, Fernando Agbo 1,000, Edgardo Dayandayan 1,000, Mr. and Mrs. Ricardo Tausa Jr. 1,770, og nasundan pagyod og 500, Ricardo Tausa Jr., Limuel Tahod 1,000, Jomar Valenzuela 1,000, Wilson Aladad 1,000, Raquel Aribado 1,000, Diosdado Humawan 1,000, Jose Dumagsa 1,000, Ricardo Tausa Jr. 800, Bebencio Lumalang 1,000, Elizabeth Lumalang 1,000, Ricardo Tausa Jr. 650, Joseph Velasco, Mr. and Mrs. Joseph Velasco 2,000, Mr. and Mrs. Edwin Luna 1,000, Tomas Pianyar 1,000, Rosario Astillero 1,000, Casiana Anyos 1,000, Charito Kisimondo 1,000, Severino Coliado 1,000, Benvenido Padiron 1,000, Jidida Ainli 1,000, Remedios Oliva 1,000, Victorio Oliva 1,000, Crescencio Oliva 1,000, Diosdado Oliva 1,000, Olive Albarico 1,000, Florian Albarico 1,000, Leona Pantilgan 1,000, Jubito Pantilgan 2,000, Jubifi Puentes 1,000, Lucrecia Gomez Villar 1,000, Mario Raganas 1,000, Benedicta Paglinawan 500, Mary Joy Tabalina 1,000, Jerry Idkila 1,500, Mr. and Mrs. Perpiliba 3,000,
Richard Iscarlan 500, Kim Imperial 1,000, Asteria Patio 1,000, Chorley Cartagena 1,000, Mr. and Mrs. Feliciano Unabia 1,000, Bernadette Baaclo 1,000, Rigel Kisimondo Saragusa 3,000, Rodrigo Kisimondo 1,000, Juliana Bisin 1,000, Resper Escarlan 500, LB Lumalang 5,000, Robert Consad 2,000, Brenda Baliga 1,000, Remedios Idolan 500, Feliz Sabit Cartagena 1,000, Jovita Cartagena 1,000, Julito Lopez 2,000. Okay no, nanagdari sa mga previous ang ila pipi ka hatag ni Kuling 20,000 tong ila. Dayon iyapon ni kuan sa mga pamilya sa Telebrico magyapon 20,000. Along Madrihanon, Mr. and Mrs. no, dayon isa to ganina LB Lomalang Loloy Lopez. Sa kuan kinsa to nga di katong kakuan ba sa dito sa hospital ba tingnan Rolando Singkol. Dagan man to kamo nagatag na ato lista pero wa na nato basa kay kuan ba ng oras. Dayon mga kaigsunan ang update sa building plan. Aram ito. Okay, September ni sagyan hidinhi nya mo lagi to nga tungod nga nagdaginotas budget mga kaigsunan kay kun isubay gyud sa pagpatukod og building ang pangayon sa engineer, civil engineer, architect 10% sa total cost na siya. 10% sa total cost sa building. So kung ang atong building mo kantidad og 10 million, kuag 10%, 1 million ana sa engineer. Merlin Parba 100. Kini pod kang Loloy Hubay, Marcelo Hubay. Marcelo Hubay 600. Marcelo Ubay. Isa tong isa dong? Testing Hilamay test. Pablito Parba 100. Okay, so padayon ta mga kaigsunan. Sa akong gikaingon, nagdaginot na kita motong wala nga akong nahuna-huna. Naman ko'y pagkumangkon nga engineer, civil engineer siya. Although dili siya katong mga high-rise gyud nga mga building ang iyang expertise. So nas mga 3 to 4 stories. So ang atong gi-propose diya 3 stories dinhi dome, no? Ilista na palihog kay karon padayon ta sa kuan sa may maka abiksan nga ni Felix Narte, Dogang. So ang hitabo ihangyo ta atong September ganyan dinhi kanang akong pagkumangkon ginikanan na gani akong manang magulang PBCM na pero nakaasawa man lagi og outsider unya kuwang sa pagtuki sa doktrina mga professional maestra man ang iyang asawa pagtudlo diya sa Claveria kuwang lagi sa pagsusi sa doktrina unsaon man ang atong kaalam nga kalibutanon niya way pagsusi sa kaalam nga langitnon dinha sa kuan sa Gaudios Salapi 1,000 branch to Claveria. So mo na nga nihangyo ko sa akong pagkumangkon. So ni volunteer siya sa iyang paglimo sa layout. Pero dili man kay usaragi mo kuan ana kay ang mga mo pirma sa ato ang kuan kining paghimo sa kining building or kining paghimo sa plano architectural o sa structural daghan ang sa civil engineer sa electrical sa plumbing daghan ang mupirma no nga mo na requirements nga para makakuha ta og building permit sa hasaan kay dito mo kuha building permit magtrabaho ta na may penalty ana magsugod tag trabaho liat way building na penalty ana so dapat mag-una gyud ang plano ug ang design aya tagaan tag permit sa hasaan so atong gihulat na so sa wala pa ni, naan ako nag-ingon niya nga kung mahimo, makahatag na siya, haron nga atong madiscuss din eh. Pero tungod lagi kay, di man lagi na to, mapura lagi kay voluntary iya. Bisan pa man gani nga atong giingon nga, among giingnan nga, ay lagkabalaka kay si Reverend nag-ingon man nga, pahinungdan ka sa imuhang kahago niya kung makakuanta. Pero ni volunteer man siya, kung mga siyang giingnan po nga, just in case og mangayo kas imuhang paghimos layout pila man pod. Insya
insert lang ano, Eduardo Kabatingan 100. So, ingon siya nga 30,000 ang iya lang daw, pinakaubos na. Pero ingon siya, ay na naghuna-huna pa, kanang kuha nga 30,000. Ang ato lang sigurohon, ang mga engineer pod nga mupirma para sa building plan. So niya, ang conversation nga akong gi-text ako, nga gi-forward po nako ni Reverend mao ni siya. Total package, ang total package para sa building plan mao ni siya. GDTIC, kinahanglan og GDTIC, structural analysis and design, electrical analysis and design, plumbing, regardless kung pila ka toilet and bath mo na sa plumbing, sa pila kuno ka kining toilet or bathroom, way problema, pero naagid ay permit gikan sa plumbing. Mechanical analysis and design, construction specification, bill of materials, safety engineer certificate, first aid certificate, o niya kinahanglan pog certificate sa DOLE, Department of Labor and Employment. Kaya na may mga kining gitawag og manpower. Pero atuwa, di man ta makinalag-hire og manpower kay pahina man. More on pahina. Pero requirement siya sa pagkuha og building permit. Ang akong igsoon nga engineer, di lang siya civil engineer, ningon po siya, kuwang paganina, kay naapagani kuno'y fire and safety certificate. Muna siya ang requirements. Package 150,000. Pinakagamay na gid kuno ning 150,000 kay naay usa ka engineer. Ang lahi po ang ilang sistemas pangayo per square meter. Kung unsa kadako ang ato ang looting at tukuran sa building, dito sila mangayo og per square meter. Kini siya 2,000, more than 2,000 square meter. Kining decoral, fence to fence, no? End to end. More than 2,500 square meter. Ang pangayo sa ubang engineer, 1,000 per square meter. I-times na to nag 2,000 kapin, di ba? Pertindagwa. More than 2 million. So kini siya, ingon akong pagkumangkon nga hinaot ko pa nga kini gyud ma-finalize na gyud nato mga 2 or 1 week or 2 weeks karon mahatag na gyud ang kinadibukan nga design. Pero ako sang gingnan tagay sa mig-drop kay pakita na kong Reverend. Kay tanawon man kay pananglitan building, mo siya Reverend ron magbutang tag logo diha, PBCM, at least na ipay ikakuan suggest kag diretso na. Pwede ra po siguro masingit na siguro ini trabaho na rin, no? Importante ang kanang layout sa plano. Dayon ako siyang giingnan, mao na ba gini ang tanan gid nga requirements package. Itsa mao na tanan pa requirements para sa building, sign and sealed na daw na siya para nga mo idalaon dito sa pagkuha og building permit. So si Reverend naman sa munisipyo, equivalent man siya nga councilor kay EBC President man siya sa Municipality of Basaan, kay siya man ang leader or pangulo sa tanang mga barangay, punong barangay, so na siya sa saan. Depende na kang Reverend dito, kinsay mahangyon niya kang mayor para sa building permit o pila po'y permit dito. Basta importante, kini pag nana ni siya, so ang pag-release ani, si Reverend man po'y mo release ani, at least nasayod mo, ngamaw ni siya. O niya, ang atong pondo, mga kaigsunan, napanitungtong sa milyon, more than 1 million. Nakasipkip ang kwartas bangko. Ako may gipahawid, so ang gibuhat, akong gibutang sa bangko para safekeeping. Once na magsugod na, si Reverend anak si Madam mo may naa sa procurement, sa purchasing. Igura ko naghawid ha. So akong gi-safety na dito, gihagawa na kong addos bangko, magpila dito, pila ka oras para lang yun, in order nga ma-safe ang kwarta ninyo na nga gihatag para diha. Huwat lang ta, kanus ana, niya, kanang 1 million o kato nang kuhaan pa sa permit nga 1.5 o 150. So, magkuha na. So, kana lang dahil ni Reverend sa assessment na 3 million maganina. So, kana lang gani ha, how much more building? Na assessment na sa kuhaan. So, kinsa nag-assist din na sa kuhaan pa ng little mga engineer. How much more of din na against palas? So, motong ingon si Reverend nga, uban ingon nga, ato pa mo hatag kung magsugod na, inyo mo po na. Pero, kung kanang kwarta nga 1 million magsugod na, pwede rin ang gamaya mga kigsunan. Pinoon, pahina-pahina man, di lang po tayo ingon magdali. Kaya depende man na sa atong contribution. Contribution din contribution gikan sa gawas, na basta mapadala sa kuha, ma-record gina. Nganong i-record ako na, kay basahon ko na.
Kunya nagbasa na ko pananglitan naghatag mo, inyo man kung sukmatan, wa man gito mabasa. Mo nang careful ko sa paghatag o sa pagdawat nga ako ginang isulat mga kaigsunan. Magalao mo na. Si Juan Dairib, si Nicky Jeremias nagpadala og 10,000 para sa palas. Pero ang iyang gihatag tanan 19,000 kay ingon sa rep, iya maghihap din ang magwali sa Cagayan de Oro lang siya man da nga aktibong nagwali. Ingon siya nga, ina lang si Reverend nga kanang 19,000 ang 10,000 para sa palas, ang 1,000 iya lang kuno nang iapod-apod kuno 1,000 sa matag usa. Ko sige ako lang ingon si Reverend po na Bradnick, kay siya nga sige lang ingon si Reverend nga sunod kuno kay nag-COVID man kuno siya dito sa Amerika, bago lang naka-recover ba. So naagyapon gilista gyapon nato ng mga kaigsonan ng mga paghatag nila. So mao na ang update sa ato ang contribution og para sa propose nga palas PBC New Palas nga gientregar ni Master Derek kanato kay yung mas Master gingon lag tingali kay wa nagwar direkta ba nga tingali ka muna maka-outro. Kita gyud maka-outro nga naman tungod aning nasunog kay nagdungan man gud ang istorya ni Master na. Ang pinging lawas ko, ayaw pasagding lawas ko, tingali ka muna makausap sa palas. Kita gyud makausap. Muna mga kaigsunan juteng kuan lang, pailob lang sa ta katong nag-apura nga mga igir na nga mga kaigsunan nga mupahina para sa pagtuko dinhi. Huwat lang tagamay. Ang ato lang gihulat, ang permit para nga nanay permit, wa nay babag sa atong trabaho, wa nay mga penalties dayon. Sayang man mag-penalty ta. Support, Reverend. Okay no, atong gipaabot si Madam Gaga no. Kay magpakudak tadaan o sa continuous. Kining Christmas ato 120 ang kuan ani halada kay yala na giblisingan man eh. Tada to sa kuan. Ato pong bandoler anto pangutan na lang mo kay but pela to anto. Dai dagway ni Master anto gapon nindot to pagkakuan galing wa man ta ka dalag sampol god. Amo na lang mo tan-aw niya dito. Atong kuan na ID magbag-o renewal man ron. Tabi na sakto ron nga kuan kay taas-taas ang paggagamit kay kuan man ron. December for 2021 na. Okay na. Antos makarayo nga pamay-gamay na bilin oras. Kadagaron lang ang silang-silang sa adlaw. Ilan ni makarayo na ana diri. Naghatag si makarayo nako atong dugay-dugay na to nato. Na-record na to, makarayo. Sa ngalan sa balang magtutudlo, Divine Master Tomas D. Sr., sa katimbang ni Master sa material, katimbang sa espiritual, kang Inday Princess, o sa tanan nga mga espirituhanon nga aniya karon, sa tanan nga mga kaigsuunan gikan sa nagalenlaing branch nga nitambong karon sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio Gamudang Gaga, sa tanan mga chapter presidents, sa tanan nga mga ministro nga aniya karon, sa tanan nga mga opisyalis sa nagalenlain nga mga branch, mga gwardiya ug ingon man tanan mga magduduyog kanatong tanan, mga bag-ong membro, mga kabatanunan, maayong buntag kanatong tanan. Nabati na to ang gisulti sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio sugod sa pagsugod gaganihang tud karon. Karon nga mga taknaa alas 7 na wala pa. Pila na lang kagutlo pitik sa orasan mauna na ang atong gisaulog yun. Alas 7 sa buntag, si Master nagpakatao. Ang tanan nga panagna nga nakasulat sa Biblia, Ecclesiastes 3:15, naa sa nakasulat nga giingon nga katong diha sa kanhing panahon og kana nga umalabot pa diha man sa kanhing panahon og gipangita sa Dios pag-usab katong miagi na. Kadit lang no. Kini ang dili na ta manggawas kay paingon nato diri ang balon aron diretso na ta sa pag-isa dayon karon kabuntagon. Okay. Tagaod sa pagkuan ni Hermoines Karayo. Okay. Ang giingon ni Master sa unang panahon tinuod ang Ecclesiastes. Hello. Asay kusog. Kini kana. Kini? Okay. Kining hitabuan nakabantay mo mga kaigsunan. Unsay nabantayan ani? Kining adlaw unang kasaysayan sa paglantaw ni Master sa espiritual. Unang pagsaulog sa iyang adlaw na tawhan nga nagsugod sa uno. Nganong nagsugod sa uno? Gikan sa pagtawag ni Master sa tanang PBCM, gitukod niya ang pagtulon-an PBCM nagpahimutang palas na gitukod. Pag-abot niya atong miagi ani natong Pebrero 23 sunog
ang palasyo. Ora, gikan sa dekada 60, 70, 80, 90, pag-abot 2000, pag-abot pagyod sa tuig 2001, pag-abot sa tuig 2019, 2020, nasunog diin ang palas diha magtigom ang tanan nga mga kaigsunan. Gumikan kay nasunog nakagawa si Master dito. So ang nahitabo tuwa sa balay ni sa igsoon ni Reverend si Carmel. Oh. Ako sang pahabol no sa sunod nga mga kuan kay mag-produce ta og kuan palibot diri nga kuan na mga ininit na kape aron pagsunod nato nga mga kuan umalabot katong murag lain ang pamati kay bugnaw na diha kape pili lang mo dai mo ana palitan tani og kuan dinhi para unsay inyong iliw nga naaman ang inyong gusto mong kape gawa sa pamahaw kay lain na puna ato ta sa restaurant, PBCM restaurant. Bitaw, ato gining ko anon, at amo ning peringamutan na dili pa sa sunod kay basig sunod Disyembre makumpleto kay kinahanglan man na kada kanto para dili magkuan ba na diya unsa nang kuanan sa kape gani Spencer nga di kurinti para kuan to ready na daan ang katong mineral water para pagkuan nato nga matan-aw nga na para to during sa kuan ingon ani nga naay mga kuan nato basta na special occasion nga pinadayon kadaan ato usa ka to atong contribution unya sa inyo ra pud to uli kay kamo ra man ang kita ra mag-inom ato pili lang kape o kanang unsa nang uban nga energen panalitan lang ug unsa gikuan na diha para to kanang ang pahabol lang ba. Okay. Niya nakagawas ni balik si Master. Tanawa gani adtong Pizza 20 City. Gibalhin si Master diri. So nakagawas man si Master. Pero gipaningkamutan. Ingon si Reverend nga paningkamot man nila ni Madam kuno og ni Reverend na mao man giingon atong kuan kini siya kay wala pa man to kuwae ang pundo katong gihatag sa mga kaigsuonan para diha. Kay na-explicar na sa kaubang ministro kaganiha. Brother Juan Ronilo Mangalos, kinahanglan nga magdugang pagyod, magdugang. Pero kini gipaningkamutan aron nga ang target nga kini pag sa uloga karon si Master makauban dire. Wa gyud si Master mausbi og kanang giselebrar ang iyang birthday nga tuad dito sa gawas. Dibalik dire. Naunsay rason sa tanang magkaigsunan si Master dibalik dire nga maoy gisaulog nato karon ang iyang adlaw na tawhan ang ubang magkaigsunan. Wala magpakabana. Ang ubang mga kaigsunan gilimtan unsa ning adlaw. Pero kining adlaw musugot tag sa dili gisplikar ni Reverend kanta niya ang Christmas kaganiha. Unsa may gipasabot niya nakarga na si Master dia. Ang Christmas unsa na pagkatao ni Kristo. Pagkatao nga way klaro tinuod man na. Kay sa Dictionary of the Bible by John L. Mackenzie page 433 wala masiguro o wala mapiho ang adlaw na tawhan ni Kristo bisan pa ang namatyan. Pero dili bali tungod kay ang Disyembre gisaulog na halos sa tibuok kalibutan. Sa tanan nga mga Christian country, sila tanan nagsaulog gina. Ang uban pero naapoy uban nga mga Christian nga wala na magtutok sa Disyembre. Pero ang kana bitawng muabot pa gani ang bulan sa Disyembre, kanang September pa lang daan makabati na tag Christmas song. Murag kuan na kay ba murag ang imong paminaw ba Disyembre na pudo, Pasko na pudo, bisag walay klaro. Pero napanunod na tibuok kalibutan kinsay gisaulog diha si Kristo man na. Sa dapit pud ni Master mo naging Ecclesiastes 1:9 ang namao kaniadto mamaugma sa nahitabo kung si Kristo gisaulog ayang adlaw na tawon sa pinasugdan baya didto ra baya na sa iyang dapit si Kristo na tao. Pero pag abot sa panahon baya tibuok kalibutan nagsaulog na. Kining pagsaulog Disyembre 29 moabot man ni sa tibuok kalibutan abot unsay giingon ni Master tingog lang ang mga karaan kun dili tinuod ay mong tingog kay ngano man atong gipahinungod sa mga bag-ong membro tinuod ba ning gisulting Master kining pagsaulog Pizza 29 sa bulan sa Disyembre moabot magid ni tibuok kalibutan nag-ingon si Master sa una moabot ang panahon mag-ampo sa usa lamang ka Dios tibuok kalibutan tinuod dili pabati na sa mga membro o mao na kanang tanan nga mga bag-ong membro karon, tanan mga kabatan-unan, sila'y nisulti, kami nangutana, nganong nangutana mi, kay maunay among nadunggan sa Banghilyo ni Master sa una.
Busa kung niingon si Master nga, mag-ila ang mga tao sa tibuok kalibutan, usa lang ka Dios, kining pagsaulog nato, kita pa'y nagsugod. Ang problema lang sa tanang PBC, nakalimot kas di pasugdan ni Master. Unsa na yung Pitsa 29, unsa ang bulan sa Disyembre. Naa diya ang bulan nga diin, si Master na pagkataong katumanan sa nakasulat sa Biblia. Nga ipadala ang Espiritu Santo, ang palaran pagyong nga dapit, kini pagyong dapita. Kini pagyong dapita. Kining dapita dinhi nakiguban si Master gitukod ang pagtulon ang PBC gisplikar nas Executive Vice President kaganiya. Ang Iglesia ni Cristo narehistro dito sa langit, ang kini pang pagtulon ang PBC narehistro. Ngano man na record man ngano man ang pinasugdan gikuha na nito ama dito mga bituon man. Na tuas taas gihangad, ang problema lang karon ug ang mga PBCM naghangad-hangad ka dito nas grupo nga wala na dito ipakita ni Master sa taas. Dito na ka sa ubang grupo ba di balhin? Mauna siya ang dakong problema. Now, ang atong pagsaulog, gislikar kaganiya, katulog yun na sa usa ka tuig. Naadiha ang Disyembre 29, naadiha ang Marso 9 ug 10, na ang August 19. Pero sa pinasugdan, ang gikuan ni Master gyud katong Marso, Disyembre, pero giapas ni Master nga dunay wa nato may baluay ang spiritual birthday. Munang nagsaulog ta og August 19. Kanang pagsaulog, kini pagsauloga biblikal. Ngano man tao sa Dios ug dili tao sa Dios. Saulogon gyud ang birthday, pero kini karong adlaw pinasahi sa tanang birthday. Duhara ang nagpinasahi. Una, si Kristo, way klaro. Ngano man, di man kakabasa sa Biblia Disyembre 25. Pero si Kristo na tao bagyod tinuod, na tao. Si Kristo, doon na bagyod siya pagdumdum sa iyang kapanahonan sa iyahang adlaw na tawhan o giihap ngano man. Bisan gani si Noe sampol, si Adan sampol Si Adan gianak magbabae wala. Gikan sa abog sa yuta, pero gikan sa pagbuhat sa Dios niya dito sa abog sa yuta, si Adan gikwinta unang adlaw sa pagbuhat, nahimong semana, nahimong bulan, nahimong tuig. Niligid ang katuigan hangtod 8 pila gyud ang kinabuhi pagbuhat hangtod nga bisag wala anak si Adan, pero ang iyang adlaw katong pagbuhat niya gikwintada ngano sa pagkamatay ni Adan sa Genesis kapitulo 5 bersikulo 5 930 ka tuig ang edad ni Adan. Sa ato pa si Adan kay 930 ka tuig bisan wala sa ihimugso, wa sa anak og babae lugar. Nahimugso siya pero gikan sa abog sa yuta. Pero wala si anak gikan sa babae. Pero ang iyang pagbuhat sa Dios gikwintada. Sa ato pa iniphanay di ay. Kay kung panalitan dili iniphanay di ka magdumdum nganong naihap ang edad ni Adan 930 ka tuig usa siya namatay. Sa ato pa dunay pagdumdum. Ang birthday saulogon ba? Saulogon. Sa tao nga dili iya sa Dios o bisan pa sa tao sa Dios. Naa, una, kuha ta sampol. Si Paraon, si Haring Paraon nagsaulog sa adlaw na tawhan is Genesis 40 bersikulo 20. Gisaulog ang iyang adlaw na tawhan. Si Herodes po, gisaulog po diyang katawhan Mateo 14:6 sa marais nato kay naghuwat man natong balon na bibire no? Balon na lang gihuwat niya. Oh, ang adlaw silang na karon nginit na natong agtang. Nana sa sa marais lang nato dili natang basa ang Biblia, pero mao gyud ni. Anay tabo 14:6 sa Mateo ay naa gisaulog. Sa panahon po sa kang Hob, si Hob tao man sa Dios, ang iya pong mga anak tao gina sa Dios. Pagbasaw nimo ang Hob 1:4, gisaulog sa mga anak ni Hob ang ilang birthday birthday sa adlaw na tawhan nila nga babae. Sa ato pa, doon na day pagsaulog di ay sa birthday di ay. Mauna nga ang ato ganing Ako sang insert karon pud ay mo kalimot mi sa tuig ni nanay kay sige ra tag kuan ni Master. Karon parehas na sila birthday ni Master 29. Oh, mo de putong moingon si Master nga mag-uban ta ning ya wala to may baw kay kuan man busa gani nas nanay diha gibutangon na diha. Na 29 pud ay taon ang iyang birthday ato na lang pong i-appeal sa sistema para dili pod malimtan kay moduaw-duaw ra putang mamakaling. Ayuhon pud na namo gisabutan na ay Madam Gaga na giunahan gani na sa kong igsoon si TCB nay nag paatop-atop anak. Ya, do natoy pagdagkot adto wala mabantay, nasunog pagyud ang kwan hapit na pud masunog diri nagsugod kay to ang atop nga katong gibutangas kandila ba ni dako man gibiyaan man. Put nga gidakop ang mga kahoy ana oh. Amo na nga birthday ni Mama Kaling, nanay may among tawa pero
Amot o kinsa sa among ison ka dumdum sa ng tuiga siya na tao basta kay Disyembre 29 pares na silang master of birthday. So, dagkot tugar kanila ito po. Na, padayon ta. Ang tao sa Dios dunay pagsaulog sa birthday. Ang dili tao sa Dios dunay pagsaulog. Unsay buhaton? Oh, katong mga bata niyo summarize na ako ganyan. Busa sa nakasulat sa Biblia, dunay pagsaulog tao sa Dios sila sip. Katong mga hari lang atong gikuha nga dili basta-basta nga mga tao. Paraon sila Herodes. Nagsaulog sila sa adlaw na tawhan nila. Oh. Na pag-abot niya gisaulog diay nila. Ang tao po sa Dios gisaulog. Ang mga anak ni Job, ang gibuhat sa iyang mga igsoon, nagbuhat sila kumbira, ato po sila. Bisita sila dito sa balay sa gisaulog, gisahan nila pag salo-salo ang adlaw na tawhan sa ilahang sa ilang igsoon nga babae. So, unsay buhaton number 1? Kanang buhaton nga magsaulog sa birthday, doon na day mo ingon. Hukad nagpagkaon, ingon dayon ang katong ikaw lay lead sa prayer, magkuan kay mga una. Unsay buhaton sa nag-ampo? Pasalamatan ang Dios sa tibok kinabuhi sa saulog sa iyang adlaw na tawhan. Biblikal ba na? Biblikal na. Nas nakasulat, basahon na to sa Ecclesiastes. Ecclesiastes kapitulo ang atong pagbabasahon. Kapitulo 11 bersikulo 8 giingon sa nakasulat sa Biblia. Pasalamati ang Dios sa matag tuig sa imong kinabuhi. Biblia ang Katoliko gibasa ko. Ecclesiastes 11:8. Pasalamati ang Dios sa matag tuig sa imong kinabuhi, bisag unsa nga kataas ang imong kinabuhi, bisag di lang ta kutob,